Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and heed the final call. Lalo sa inyong duha, no? So karon natay debate sa inyong duha, pamatag-an ni Jomel Valoria ang mga pagkaon, ang mga hayop, no? Asa ito, so basta na ito, David. Basta katong mga ginabawal ng mga basahan para sigurado. Okay, mo na yung tema. Pamatag-an ni Jomel Valoria sa Katoliko nang gideklara sa Diyos nga mahugaw nga mga mananap sa panahon ni Moises, dili na mahugaw sa panahong Kristohanon o pwede nang makaon sumala sa Biblia. So, si Jomel o gagning katid kini si DA mo sa SDA. So, affirmative Jomel, so andam na ba ka para sa imong presentation, 15 minutes? Okay, andam na. Okay, so andam naman ka, so pwede na ka magsugod sa kabarog ang imong tema. 15 minutes, sige. Ang oras na to karon 10:31. So, mahuman ka 10:46. Sige, pwede na kang sugod. Okay, may buntag na itong talan diya. Labi na sa akong amigo karon nga si Bradiin. Saka SDA akong kan. Huwag ako na si Jubel nga nasa Catholic Church. Nalipod ko sa pagtong Katoliko bahin sa kung pagtulunan nga ang tanang mananap sa mga ibaragan dili na hugaw sa tanang Kristohanon o pwede na kaunon sa taong gusto makaon. O karon sugon na ko mga kigsunan sa kabuhatan pas kalibutan sa una mga kigsunan atong nabasa nga ang tanong mananap wa gihatag na sa gahom, gihatag na sa tao sa Dios aron kita magbotila o kung kay matod sa Ginoo nga ang tanan mananap andyan sa mga kabubuton o dapat ba sila makakaon kita sa panahon na sa panahon nila ni Noe o milabay ang mga pila katuigan, pila kalibo nga katuigan mga kaigsunan, ang Diyos wa pa nabili sa pagkaon diha. Ug sa panahon na pag-abot na nila sa panahon diha ni Moises nga ang mga Hebreano na ilipon ko sa Ehipto lagi pagawa sila sa Ginoo ug ihatag ang Ginoo kanang kasabutan kali kanila nga ang ginumingon nga ayaw ka mo pagkaon sa mga mananap nga sama sa mga isda nga wala hindis o kamilyo o kadong specific na ako ng bawal kaya mo maginig kasi gara ginato mga lang og isa ni sila kay pagkan mo kini kung atuminta kay pagsaon bagay mo man sige ang baboy kaya matod pa sa Ginoo sa Leviticus kung si Shepard, so ang baboy, bisan tulog, pikas o kuko, di usap. Muna mga kaigsunan nga, ibili sa Diyos. Kaya ang kining katawhan mo gusto sa mga piniling katawhan mo nga isip pagbalaan nila, nga mga gipalikay sila. Mula karon mga kaigsunan nga, isip katawhan sa Diyos sa Moises, yun, di sila nagsupak-supak sa Ginoo. Ano man, sunod ka na siya pagmahal sa Diyos nga di siya magtao na karon mga kaigsunan kini bas sarang Kristohanon kay lahi naman po din ang panahon karon nga di sa Kristohanon nagbawal pa ba ang Diyos o si Kristo gining si Kristo bisa pa pagbalik-balik araw tuling New Testament mga kaigsunan ni tanong sa tanong Kristohanon wa gitay mabasa nga nagbili ng pagkaon ng mananapa kung napa di na ko magsigantog yan mga kaigsunan kaya si Kristo ang atong
atong paminawon, kung ato lang tuwa ng istorya sa itong Ginoong Jesucristo, putin sa daha, oy. Kay matutang niya, bisan unsa galit ko ni musud sa baba sa tao, di makahugaw sa ato pa. Free ka ng free kita. Free, dili sa free nga sabay sa mga pagkaon. Kita gitagaan kanya ka ng katungod na kung unsa imong kaunon, basta gusto lang nimo kung kaya din mo kaunon, pwede. Kaya matugdan niya sa may namulungan na si Marcos City, Marcos City. Prinsip ay sa sinibi na taong ano yun siya. Bisan unsay mo sulod sa bakba sa tao. Di na bang makahugaw. Kaya ang hugaw na sa ang makahugaw din sa tao, kini mo buwa sa bakba kay gikan man sa imong kasing-kasing. Sama nang insulto na ka. Pag binastos o makasakit sa imong isip ka tao, mula hugaw. Kung ito ginisabto ng historis ito yun, gamit na ko Bible para akong babasa niya para makabalo ang atong pinangga. Nga rin sa Marcos 7. Kung namin yun diri nga bisan unsay masig sa bakba, dili na may makapahugaw. Sila kung ito di kabalanungan, kalang pero nga bisan unsa, no. Kung example, mukaon ka ng mga kuwan, hindi na problema, pero di po ka mukaon, wa po ka nakasala, kay mo mo nakabutang kita mga kaigsunan na God. Kay kita kagawasan ni Kristo. Munang sama sa San Pablo manggon nga di na kita magpauliton. Munang grasya na kita kanang na. Kung ako pong basahon mga kaigsunan sa akong ginito na si Marcos Gabriel. Sabi hang bibiyak na siya tanong sa katawhan, bisbit sa balay, katawhan. Unsa pakibasa unsa yung sita sana brad, yung gibasa brad? Sa Marcos City, sabihang bibiyak siya sa panon sa katawan ug misulod sa balay gipangutana siya sa mga tinunan ng tungod sa maong panultihon ni tubag si Jesus Kristo. Ang inyong panabot sama ra sa uban, di ang mga pigsunan. Kaya mismo ang apostoles, sumusunod siya, naglibog sila. Ang sa itong Ginoo, ang inyong panabot sama ra sa uban. Wala ba rin ka mo makasabot bisan unsa mosulod sa bakba sa tao. Dili makahugaw kaniya. Pero pagkaong dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kung dili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab gikan sa iyang tiyan, sa lawas. Sa pagsulti nini, iyang gipahayag nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Klaro. Pwede na kuno kanon ang tanang pagkaon. Karon, ngayon sumuta na itong mga itong isuon nga pagkaon, dili mo na pagkaon baboy. Karon magsulat ko siya po, yun lang ito tanas ko karon, akong basang padayon Pagsulti siya ito. May padayon siya sa ingon. Ang makagaw sa tao, katungula sa niya. Sabikan sa kasing-kasing. Ang mga tao nga magtunula o dautan, makahimog sa lawayong pagkikilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpalapaw, kahakog, pagkadautan, pagpaglimbong, kalaway kasina, pagdawat sa uban, pagkamapahitason, ug kabuang, kining tanan nagikan sa sulod sa tao mo ay makahugaw kaniya, klaro mga kaigsunan. Wala ni hugaw. Una nga, kung itong pamalandungan mo sa kini magong mga napagkisunan, tanan mo kung di maayon ni. Kung nana sa balang kasulatan nga, dili na tuloy sila isalikway. Kaya kini manalapabinot dahil sa Diyos. Wala, sa parang lang bisis, ang kabalauran ang ginawa ito, ayaw, magkaon nila, kaya muna. Wala, sa parang bisis, sugaw, dito, di ko musupak ka na. Napagin sa kuwan mga kigsunan. Naman si San Pablo, si San Pablo gani. Nagpaklaro baga ini si San Pablo yun. Si San Pablo, ngayon. Makakaon ka mo sa talang karne nga gibuligay sa merkado. Leo basa sa teksto brad. Mabasa sa teksto. Teksto leo basa. Basa kay kag sitas ano gyud ang teksto? Ikuan gyud para nga ma-take note nato. Brad. Sige. Hindi mo, tulong ko, Brad. Sige, Brad. Unang Korinto 10:25. Ingon si Pablo, makakaon ka mo sa tanang karning ibliga sa merkado. Klaro kayo na.
karon mga igsunan, kung ato ning pagandong may man ito mga pinangga nga puros na mga merkado da puros na mga Hudyo. Dili na to kalimutan mo siya Korinto niya dili ni Israel. Dili na to ni kalimutan nga ang Korinto lugar ni sa mga dili Hudyo. Una, ni si San Pablo, wag ni San Pablo nga ayaw mo pagkaon na ha? Una, kasi ni San Pablo, makakaon ka mo sa tanang karne na gibaliga sa merkado. Klaro. Oh, katong tiwasan pag imidre, atong tiwasan din ni nasa ng Korinto, Gis 20. Atong basahon, adre kung hanggaton, ako na basahon baga kay nga Brad, unang Korinto, Gis 25, Brad. Yung basahon, Brad. Kasi si San Pablo mga kaisundan, umay yung sugo ni Cristo. Kaya kining pagpamahal ni San Pablo ni San Pablo mo, koleksyon na rin mga Kristo ni Karao. Karao, kung saan ba na? Kung ang dili magtotoo, Brad, kung ang dili magtotoo, klaro yun, di magtotoo, dapit kaninyo sa pagpangaon, o mihukom ka mo sa pagkuyog kaniya, sa ginon, kaon sa idulot kaninyo, o ayaw pangutana, tungod sa konsensya. Iyan mo na, Brad. Kung ato ko ta, Brad, sa mga bismo, hukom ka kuban ako, Brad. Nga daw din, handa kong humba, Brad. Sige, Pablo Dre, Brad. Kaon gini ka, Brad. Ayun na, pangutana, Brad. Wala ko? 5 minutes. Iyan mo na, Brad. Nga, kung napagin sa kung ako pagin sa Lopan, Brad, nga nasa Lucas 10 City, si Cristo ni. Kung kamo mag-aadto sila yung lugar, kung kamo dawaton nila, inyong kaon kamo sa ilang ibalik kaninyo. Iyaw mo na, Brad, dili lagi tanong tanga. Pero wala nga kaigsunan nga taas mo. Ako pang duwagan mo sila mo na nga mangyod. Kung Kristohanon ta, ato yung timan na sugo ni Kristo, ayaw na mo pangutan na. Kaya karon nga, problema ito magkaigsunan suro kaya kung mukhaan ni si Brad James balay, kaya ka lang kung di ba ka mo tala rin, di ka rin magkisinig. Wala nga, muna mga sigsunan. Unang, kining pagkaon mo sunan, kining balaot sa pagdili, sugo man eh. Wala, sa panang Kristohanon, wala nag-joy, sugo si Kristo, ayaw mo pagkaon na ha? Wala na. Kumili, gitagaan sa kagawasan, na nasa Galasya, 5:14. Kung saan na yung na, kung ang katubalan sa blog mo, paghiguma, wala gini sugos Kristo nga, ang magkaon nga na sa tanong Kristo, maintir na wakas. Kaya labi kay gamito mo ni Isayas, kasi Isayas nga, ang kagbaboy, sinugon, agoy, ako lang lagi pandaman. Kaya lang gamito mo yung basa na labili man taon na Kristohanon. Kung dili mga Kristiyano, mga Hudyo ang giging na, mga Sabado Keepers ang giging na, dili na Kristohano na. So, napulatong ko na kung sulti na sa tugsoon, ganito na nilang pinadayag 14. Ako na po lang napulatan. Nakatawin at ilam na ganito nga. Plato ko siyang pangutana daw ka ng itang kusigutan nga hugaw. Kaya kung di isa magaingon na ka na hugawa, yan lang na mananap nga hugaw, agoy. Gusto ko ipasumpaki ito ng Biblia, igsoon, basta igsoon, Bradien. May hindi na ko sumbutan na, basta, go, pumunta na. Okay, napatay tulo kami na itong nabilin, pero kung wala na, pwede na po, madiretso na sa pagpamatan na ni DM. So, wala na kay kadugang? Wala, ako ikudugang? Wala na kay kadugang, sakto na tayo mong kitamahayag. Sige, akong duwagan. Sige, duwagan. Wala pa na yung oras tayo, sige. Una, may tigsunan. Sige. Kasi pa daw Kristohanon, wagig ka, babasa mga tigsunan niya, ayaw mo pagkaon na, ha? Ikining tulong ni San Pablo, puro ni Kristo ni. Ikining si San Pablo, saan ba yung nga, kuhan? San Pablo yung nga, makakaon ka magtanan karne nga, bimigay sa merkado. Hindi sila nga, kung napad ng Kristohanon ba, nga sa unang napanundag dito, kami naman ko, pero karon Kristohanon ba ta karon, saan ba karon, Kristohanon ba ta karon, magumang ka sa merkado karon, sa merkado ron. Ano ba yung karon, yaw, hindi na support. Kaya naman pula sa kuhan, Roma 13, 1:6, ang di ka magsupak-supak sa itong mga kagamaran sa pag-gobyerno. So magiging din sa San Pablo. Last 2 minutes. Magsupak-supak. Sama nang gingon ng baboy kay kung malaki dili. Kaon ng baboy di. Kaon tayo. Hindi ka nakasala kay si San Pablo gingon ba? Hindi ka magsupak-supak nila. Si San Pablo gingon nga kanang karne bagi sa merkado. Kaon di. Saro, magkaon.
Kaya photo niya sa Marcos City nga makakaon ka basta lang kana ang bisan unsa mo sa baba o di ba labig nay humba sa kamot ngayon sa Kristo ang gikas kamot nga bisan sa baba din ka gaw labig ako humba sa kamot humba nga baboy di sunod sa humba pila niya wala dili na ko duwa alam sige Brad pagtala Brad. Okay, sige, salamat. Mo sa pamahayag ni Jamilo sa kayong tema na pamatud-an niya ang pwede ng kaunan ng mga hayop kay Gilitihan na. So, karon naman, dito na pa rin sa pagpangutanan ni Kuan, diin, cross-examination. So, diin, pwede ka na magpangutanan siya din sa kaya ni pamahayag. So, binang 10:45 ang oras karon sa Mahaman ka 10:55 ang question and answer ninyo. Sige, diin. Okay, so dagang salamat gayod sa gipamahayag sa ako ang kaatbang. Ang una na akong pangutana kay matod pa dinhi sa imuhang tema. Asa naman to imuhang tema ni? Jomil, naghanan naman naka-screenshot din ko. Okay, ako mabasa sa tema. Pagbasa. Pamatud-an ni Jomil Valoria o sa Katoliko nga ang gideklara sa Diyos na mahugaw nga mga mananap sa panahon ni Moises, dili na mahugaw sa panahon Kristiyano o pwede nang kaunon sa Okay. Okay. So, matod pa nimo nga sa imong tema nga ang gideklara nga mahugaw sa panahon ni Moises dili na mahugaw sa panahon Kristiyano o pwede nang kanon. Okay. So, naabagyog kay sa maipakita sa ko ang teksto nga klaro og tataw gyud nga masabot gyud nato nga kanang mga mahugaw nga mga mananap ha dili pagkaon kundi mahugaw nga mga mananap pwede nang kanon sa panahon sa mga Kristohanon. Sige Brad, gilimpyuhan na sa Dios o pwede nang kanon sa panahon Kristohanon. Kaya mahugaw nga mga mananap ha. Ano na Brad? Tubag. Brad. Kung mabasa na ako Brad, pili na ka Brad. Ang akong pangutana wa ko naghatag kondisyon pero gusto ka kondisyon sakyan ta ka. So, Kung mabasa gusto nimo showdown dayon ta? Para mahuman sige. Sige. Di akong kondisyon ha. Kadit lang. Imong kuan ba? Dili ko talaga wala to ayo nagagawa. No. Dili. Ay duwagi. Paminaw Mr. Moderator. Ako sa karama pamunta ang inyong showdown. Kasi doon, paki-utro sa imong Kay gusto man sa showdown, katong ako ang pangutana, dili man to pang showdown, pang clarification man to. Pero kung gusto siya showdown, i-rephrase na ko akong showdown, ako ang kuan, kay gusto man siya showdown. Ang biyan na sumagdala? Ha? Wala kami sumagdala, katong mo dala ako tong tabago, pero kung lang pili ka alam. Paminaw ba? Kato akong pangutana, clarification to, pero kay gusto makag-showdown, i-rephrase na ko. Kaya ang imong tema, pamatud-an mo ang mga mahugaw sa panahon ni Moises. Ha? Ang mga mahugaw nga mga mananap sa panahon ni Moses, gitinluan na sa Dios og pwede nang kanon. Kaya bawo mo ko mudagan ka sa buhat, Jess, kay bawo ko ana. Ang akong pangutana kanang klaro gyud nga gisulti gyud sa Ginoo. Nga ang tanang mga mahugaw nga mga mananap, tanan nga mga mahugaw nga mga mananap sa nga gideklara ni Moses kana imong basahon tanan nga mga mahugaw nga mga mananap sa nga gideklara ni Moses gideklara sa Dios sa panahon ni Moses gitinluan na sa Dios og pwede nang kanon sa panahon sa mga Kristiyanon. Mao nay akong basahon og di na nimo mabasa na ikaw mo ipilde. Okay ka? Sige. Ako tong tema to, ano mo bota? Sige ako tong tubagon. Ay, dili, ayaw, showdown man ka. Sige, cambio naman kagod. Cambio naman lang, ano mo bota na. Kadala lang. Asa man, showdown or imo naman tubagon sa haptay nga pagkatabag. Dato lang ipanawin nila to. Mr. Moderator, Mr. Moderator. Showdown ninyo, Bro, ayaw bro lang. Ito na lang ipadayon ng debate na lang yun na matubag ra ka, dili ka pwede mag-showdown. Mr. Moderator. Matubag ra ka, pagkabirsi pa sa debate. Mr. Moderator nga ni. Ang ako magpapakutana is clarification. Ang una na akong pangutana clarification, pero gusto niya showdown. Mo to nga
kay gusto man siya showdown, akong gi-refresh. Nga sa base gyud sa iyahag yung tema nga pamatud-an. Unya sa iyahang tema manday ako nang gi-refresh, mabalik siya sa iyahan na lang tubagon, dili na siya makig-showdown. So kay dili naman siya makig-showdown, akong ibalik ang ako nga pangutana nga clarification question. Which is, ang akong pangutana mo na nga, paki-clarify lang Mr. Moderator sa akong kaatbang kung unsa ba gusto niya, showdown ba or padayon siya sa tubag. Kaya kung padayon siya sa tubag, ako siyang pangutanon balik sa Jamel, ito yung plano Jamel, showdown o palayon ba tagtubag sa payang pangatana? Kung suda yung gusto, sa imong kabe, ngan lang gitanan tong kuan katong yan gusto nga babasa litra por litra nga. Tanan gid yung kuan. Okay, doon, kung showdown doon, gusto ang gipangita ba nimo nga litra por litra ginabasa to? Ang babay, ginloan, ang kuan, or pwede nga. Yes, kay showdown man ang iyang gusto. Kay showdown man iyang gusto, kinahanglan na gid siya maipakita, mapabasa sa kuha nga tanan ha, tanan nga mga mahugaw nga mga mananap. Gideklara na sa Dios nga limpyo o pwede nang kanon sa mga Kristiyanon kana kay showdown man. Kana mo'y ako pangitaon sa iya ha. Okay, Brad. Brad, alam sa Jamel, ito man, musugot ka nga showdown? Sugot ko. Okay. Sugot ko. Jamel, kung showdown, dapat mabasa kita ng mga antanan, mahugaw mo na, kinloy, Magod na yung dapat na sahod. Kay showdown man. Ang sangawan. Kanay imong basahon kay showdown man. Hugaw, kinloy, Kay ana man siya bro Samuel, ana man siya ang iyang tubag man. Kung akong mabasa, dawaton ba nako nga perdi nako. Suot ito sa niya, basahon yun niya nga ang tanang mga mahugaw, tanan nga mga mahugaw nga mga mananap, gideklara na sa Dios nga limpyo o pwede nang kanon sa panahong Kristohanon. Mao na iyang basahon kay ingon man niya og akong mabasa. So mao na iyang basahon sa siya. Anong may tabo, Jamel? Kung mabasa mo itong word na tanan mahugaw mananat, hinloan dawg ka. Pero kung wala kayo mabasa ng tanang mananat hinloan pildi ka. So, nga yung showdown. Ano naman, showdown or diretsura ka sa pangutana nga kasi sa animation lang. Okay. Pamurag akong amay may cambio man sige pabago. Ikaw may nagkambyo kay ikaw may nag-showdown, nakig-showdown sa kuha. Ikaw may nakig-showdown sa kuha. Hindi ka. Ako ninyo di pamay na ko nila. Mugamit na kung usa ka manalap na giisip na hugaw kaya manalapan. Pero ang amay mabasa ko nga ipakaon Brad. Isa lang ka kwan. Kung mabasa na ko, dili na madawat kay ano man dili ra man baboy mo mahugaw nga mananap. Nga gideklara sa Biblia. Klaro, bro, klaro ang tema dili ra baboy bro ha. Klaro, basahon na to Mr. Moderator. Unsay tema ni Mr. Moderator. Kanina lang ha, kaya hapit na rin mo mahurap ang oras ni Diyon sa pagpangitana. Pakipot ano na lang, sige tabag na lang ko. Ano na lang, para mas lindot, para mabati pa na itong argumento niya ni Diyon. Ako na sa debate nga tarong, no? Sige. Sige, kay Mr. Tipag mga bagong argumento ba? Sige, Mr. Moderator. Kay gusto mo niya tubag na lang, dili naman showdown. Kaya gusto mo cambio magdas, wala ka cambio ganila. Dili kay ingon man ka ba? Natural nga i-clarify nako ang akong pangutana kay showdown god. Ang akong pangutana, ang una nako pangutana, kuan man clarification. Unya kay gusto man nimong showdown, mo nang gipangitaan ta kag. So, diya ang akong pangutana. Otro na wala ko lang sudan pero mungan ko siya ka giisip ninyo nga hugaw. Kung mabasa na ko nga pagkala dili na siya malawak. Kay ang graduate na showdown Jamel, tanan. So kung isa rin mabasa, so dili siya tanan kung isa rin mabasa. Okay, gideklara gud nga mahugaw sa panahon ni Moses. Unya dili ra man usa mo gideklara sa panahon ni Moses nga mahugaw. So mo na. Okay, so diin na magpangutana sa imo karon, so siya din mag-vote kung sa iyang gusto ka basa. So kita may ano mo niya magpangutana. So tumag ko. Otro hay mo pangutana, pwede ba kumangi okay murag nataas man ang konsumo sa ako ang time. Nakuan man to, na void man to kay wala man.
Wala mo na rin. Mag-explain lang sa taman sa alas 11 kaya oras ka lang na 54 so taman ka alas 11. Dili. Nagkuhan, pangutana. Sige, so otrohon ako ang pangutana na. Sige. Oo. Kay matod pa nimo tanang mga ang mga mahugaw nga mananap nga gideklara sa panahon ni Moses, gitinluan na mahugaw nga mga mananap. Gitinluan na sa Dios o pwede nang ipakaon sa panahon Kristo. Naa ba kay klaro og tataw nga teksto nga mahatag gyud sa ako Wala buhat Diyos. Okay, buhat Jess, salamat. Okay, buhat Jess. Ang basa, buhat Diyos, maybe pa yung 15. Wala. Dati pagkuan sa ang diha ba Ako sa basa, buhat ako Jess. basa. Okay, paminaw. Ako basa. Paminaw. Nangayon ako. No, trabaho ang magbasa. Naku, ito, tisika. Dili mo trabaho ang magbasa. Alas sa ganun. Okay, sunod kayo Ano, sa ito ba? Latay, roll brad, nga naku, 30 seconds. Yun ang moderator nila. Ako basa lang kung tumag. Ay, 30 seconds. Mr. Moderator, dili niya trabaho ang magbasa. Oo. Dili, napamatuod naman siya kanina. Alas sa baba. Alas sa patanina sa masako. Okay, pag mga na ang isa, tapos mangita sa explanation, kailangan na i-explain. Pero kung wala sa nangita explanation, kung gidayat na yung tabag, so pwede na ka dito mag-explain. Excuse me, brad. Latay, roll brad, nga 30 seconds, brad. Nakarecord na akong cellphone. Narinig ko din na. O gani, bro, ang naadiha nga 30 seconds pag-explain dili sa pagbasa. Kay panahon man niyo ganiha, panahon man to nimo sa pagbasa unya nganong wala man na nimo basa ang buhat yes nga. Nagpaabot gyud ko kay mo nagbasahon. Nagpaabot Sige. Sige. Okay, Jamel. So, ang gipangutan naman gud ko, nangita siya sa verse. So, nakagiyat sa na verse, bidawat niya ang verse ng gatag. Buhat Diyos, Buhat Diyos, maybe pa yung 15. Basa na dyan. Okay, basta mo na ka verse. So, ang sunod na pangutana. Sunod na ko nga pangutana. Diha ba sa buhat Jess? Ha? Tanan ba gyud diha nga mga mananap? Ha? Nga mga mahugaw nga gideklara sa panahon ni Moses nga mga mahugaw naa ba diha sa buhat Jess? Okay, siya, sige. Yes or no? Dili, yes or no? Jamel, ang pangutana na aba daw wala. Makala kung naaba wala. Ako sa basahon na para makapasabot ka. Ako sa basahon. Sige. Sige. Sige, gasa. Minaw. Ikutom siya og but mukaon na panghikay pa ang pagkaon. Nakita si pananaw, nakita niya na bukas ang langit o gituntun inon sa usa ka dakong kulapton nga gikan sa pag-iskina. Sa sunod ni diha ang tanang. Sa mga tanan guys, tanang mananap. Basaha pa dayon. Ay putla ikaw gyud. Nga hihalas og mga mananap nga mulakat o mukamang o ta dati halagyan nay mukamang-kamang na lupad nay magbaklay-baklay o patiin o klaro kayo muna. Next question. Next question. Okay. Naa ba po diha nakabutang ang mga mahugaw nga mga mananap nga mga isda? Ang mga mahugaw. Tanang gali. Naa ba diha? Bro. Basaha nga naa ang mga isda. Basahay na. Tanan guys. Ang akong wa ko nangutana sa word nga tanan. Ang akong gipangutana ang isda. Ano mo trabaho pangutana? Ayaw pagbuot sa akong tubag. Ano ba niya? Ayaw trabaho pangutana. Mga bitaw, nangutana gani ko kung naa ba diha ang mga mahugaw nga mga isda. Wa ko nangutana sa mga sa word nga tanan. Ang akong nangutana ang paminaw ba para nga dili ta magkuan kaguliyang. Ang akong gipangutana nimo naa ba diha ang apil ang mga mahugaw nga mga isda. Okay, tubag. Minaw sa tubag. Minaw brad. Sige, tabag. Tanang mananap. Ang isda mananap dili. Mananap mananap. Tanang gali. Tanang brad. Amo na yan tabag. Okay. So sa diha ra gyud kaning base sa word nga tanang mga mananap. So wa isda dili mananap. Okay. Salamat. Kay ning angkong gyud ka. Di bagawa sa isda kung dili mananap isda. Tanang nagibutang na mao lagi ang akong gipangutana kay ang gisulti diha nga tanan gi-clarify kung unsa na. Naa diha. Gi-clarify kung unsa na nga tanan nga mga mananap. Wala di agi apil ang galangoy. Ang upat og tiil naa diha. Pero
Ako ano lang nang karong i-rebat na lang na sa karon kay Sige. Sige. Okay, mas. Next question. Next question. Last na kay Matod pa nimo, matod pa sa imong tema, gihinluan na sa Dios ang tanang mahugaw nga mananap. Pangutana. Kanus kini gihinluan sa Dios. Wala ginuwan. Sa panahon nga sa panahon nga giistorya na si Pedro. Sa panahon nga giistorya si Pedro. Sa panahon nga giistorya na si Pedro. Oh. Okay, sa panahon nga giistoryahan sa Dios si Pedro. Pasabot, pasabot. Sa wa pa kini giistorya ni Pedro, dili pa kini limpyo. Sabag, una ha? Limpyo na lang. Dili ako pangutana, categorical. Sa wa pa kini gideklarar sa panahon ni Pedro o sa gisulti sa panahon ni Pedro. Buti pasabot dili na pa kini limpyo sa wa pa kini gipakita kang Pedro. Sumala sa Biblia, Brad. Yes or no? Yes or no? Kasi magbuhat ba? Ay, categorical. Categorical. Okay, sabay lang nga. So, diin harap na lang yung so, ato na lang pamina ng tabag ni Jamel. Sige. Sige, Jamel, tabag na lang Jamel, tapos mag-presentation na po dahil si Dean pagka natin yung tabag. Ay, mga time sa pag-cross-examine, harap naman, harap ng oraso. So, pag wala na tayo na hindi ako tutupag. Wala. Bago na ko wala. Pero butalaya, pero si Dion kinaman na bilin ng pangutana, so ipagtabag na lang natin ito kay Jamel. Pagkaman siya ang tabag, so mag-presentation na po dahil si Dion. Oras na ito, kung si Una naman, matas naman ito sa oras. Sige, Jamel, pakitabag na lang ito na kalas na pangutana. Bro, ikapat na pati putala lagi, bro. Sure, bro. Dili ay wala na tay limit sa pangutana. Ang atong limit Juan 8:44 bakakon ba dapat sa record ba ya pagtulo ka pangutana 30 seconds ang explanation. Ay wala oy. Sala sayo timo sa yaga sa record hindi ka. Nasa rolls. Ay lagi nasa record hindi gusto na hindi nasa sabi sa pagtulo ka pangutana. Dili ay. Wa ka na mino. Nasa rolls. Ang nasa rolls, Brad, paminaw ha, ang nasa rolls, ang dili mo tubag sa tulo ka pangutana isipong pilde. Wala nang nasa rolls. Wala nag-record, Brad, or wala sa rolls nga ang dili man nakabutang nga ang pangutana limitahan sa tulo ka pangutana dili mo na. Paminaw ba? Mr. Moderator, ikaw explain. Okay, ito lang yung director. So, sumalas ako na danggan kayo na sa gitna na hayag ni Diin. Ang nga dito, nga ang dili makatubag sa tulo ka pangutana, tildi na. So, pero wala sa makingan na dapat tulo ang pangutana. Kung dili na nagtulo ka pangutana, strict ka pangutana, di ka katabag, tildi na kaana. No? Pero ang dasya natin sa pangutana, ang oras, samtang na pa kayo oras, pwede ka mangutana. No? Bisag sila ganyan na, Brad. Ganyan na naurap ng oras ni DN, Brad. Maganda. Sa kanawat ng mga oras ni DN, so, ano na lang din, so, para fair lang ta, Brad. Diyan, dito na lang sa imong presentation din kay alas 23 naman. So, presentation mo doon na 15 minutes. Sige. Bro, para matandaan yung mga daan. Og magsulti lang kag fair. Murag duda pagani ko magduda pagani ko ni Samuel kay si Samuel against pud na sa mo ang doktrina kay mo kaon sa baboy pero fair kina siya mula na nga wala lang gurutan nagkasinabtanay sa kuan sa rules pero since nga di na kamo tubag okay ra na pero unta kay tulon ako kapangutana wag gyud na tubag og tarong unta ang moderator mo deklara na gyud unta to. Ay katawa. Okay, magturo ka dali basta ang ako dong gandayon na pagdili ka sa bagtil din na pero kaya naman siya natubag so mali man na tama basta kaya na natubag basta mustili siya sa kasyon ni Iman bagtil di ang mga basta okay lang para man ang kadra mga way katabag ng bagtil din sa namin natubag yun. Okay, salamat Mr. Moderator. So alas 11:04 naman so pwede na ka magsugod sa imong presentation na 15 minutes mahaman ka alas 11:19. Sige din tagbo na din. Okay, so salamat kayo mga Mr. Moderator o Brother Jomel. Actually,
ang kaning iyahang gipangbasa nga mga teksto dili na ni bag-o sa ako mao bitaw nga iyaharan gipili-pili ang mga teksto nga gusto niya basahon. Pila ra ni akong naisip dre Marcos City, ang Lucas 10, unang Korinto 25. Maorin iyaharabang gipili-pili kay hibaw man siya nga ako nagpaabot ko kaning buhat 10 nga iya ning ibutang sa iyang presentasyon. Unya kay wa man noon akong gipangutana, unya kay sa una na akong pangutana, clarification sa akong pangutana based sa iyang tema. Ang iyang gusto dayon showdown. So kay gusto man dayon iyang showdown, unya ra ako anang yung pang showdown ng gyud nga pangutana. Di na wa na mukuha na siya nga gusto na niya kuha na lang pangutana. So at least ang nakapaminaw kita sa pabalik-balik nga mga rason sa mga ubang mga relihiyon. Pero ako ning tagaang pagtagad kay kining iyahang gisulti sa buhat 10. Ako ning i-explain pero tagaan ako ni siya gamay partial kay ang iya sa akong pangutana dire ang isda ba apil. Pero wa gyud siya ni hatag dito siya mo diin sa ako mo pud iyang ipangutana karon mangutana man siya pag mangutana siya basta word nga tanan na abay dili apil mao man iyang pangutana sa karon. Pero kuan man god kung kamaog gyud ka magtuon sa Biblia ug gatuon gyud ka sa Biblia kamaog unta ka musabot sa nasulat sa Biblia kung unsay gisulti diyang tanan at gud ning basahon ni haron nga masabtan ni sa akong kaatbang. Buhat 10. Ako gamaya ra gid sa ko daghan pa ko kaayo kung mga pangutana unta wa gyud nako na pangutana ang uban. Pero sige lang kay unsaon man nga magdugay man kaayo minuon maibot sa usa ka pangutana kay maglihay-lihay man ang akong kaatbang. Mong dugay mi maibot mahuman sa usa ka pangutana. Kay di makatubag og diretso kay maglihay-lihay pa. Pero ato ano lang sabton unsaon man. Kay ingana man gyud nang basta maglisod na. No? O dia ang basa niya ganiha sa buhat kapitulo 10. Asa na to dapito? Dire. Sa bersikulo 12 dirin sila, og sulod ni ining habol, dia. Og sulod ni ining habol, nakita niya ang tanang matang sa mananap. So kay tanang matang, wala na siya, diha na siya taman. So tanan na apil lang isda. So tan-aw na tong apil ang isda. Unsa man ay tanang matang kun imo tan-aw na ang libro o ang Biblia yung busa, naanay nakadas. Bot ipasabot nga kanang nakadas sa gisulti sa tanang matang, mauna siya ang naka-include o nasakop sa gisulti nga tanang matang. Naa siya das unsa man ang tanang matang. Gisulti dre ang mga mananap nga naglakaw, ang mga nagakamang, o ang mga nagalupad. Wa gyud gisulti dre nga ang nagalangoy. So kining tanang mata nga gisulti dinhi sa mananap which is classified, specified sa sunod niya nga statement, sunod nga phrase nga mao ang mga nagalakaw. Bot ipasabot ni tanang mananap nga mga nagalakaw, tanang mananap nga mga nagakamang, tanang mananap nga nagalupad. Dili kana silinga, dili kana og unta no makasuod ang iyang argumento nini kung ang gisulti sa Biblia sulod nining habol nakita niya ang tanang matang sa mananap period sulod wa nay sugpon sud tong iyang argumento nga apil ang isda pero kay wa man di period wa man di pintukan wa may period naa may sugpon nga clarification sa kung unsa ng tanang mananap nga naa sa habol. Kasi klaro nga ang tanang mananap nga naa sa habol katong mga mananap nga nagalakaw, nagakamang ug nagalupad, wa gyoy nagalangoy. So mauna nga ang akong nagkuan ra ni siya nagputol-putol ba aron nga mahaom ang iyahang
tema or ang iyahang pagtulunan, putol-putulon ang hitas. Murag kuan-kuan man lagi. Murag bagrot man ang Mr. Moderator pakipost anay sa time. Ayun man saan, nag-hit mo ito. Aga ng pangalan ng hit. Magsaba man. Padayon bro. Okay. Sige, tayo. Okay, salamat. Kay kuan. Kuan man kanang sa garak. Okay. Sa katong hit, nag-hit ko. Sige, diretso na. Okay. So dili karon pangutanon ko niya ini ang iyang ipangutana na ani sa kuha kining tanang mananap. Madili niya isog kuning nagakamang, nagalakaw na pag musulti ba kuno tanang mananap o naa ba exemption. So kanang pangutana iya ginang giaman sa kuha. Pero wa niya mabasahig tarong kung unsang mga tanang mananap ang gisulti diri. Kay iya mang giputol. So kana usa ka clarification mga kabya mga Mr. Moderator ug maka paminaw nining mga kaigsuonan ni ining debatiha. Now, ako daghan gid unta kog mga pangutana galing kay ang iyang pangutana, ang iyang tubag, nga di na niya tubagon. Di na niya tubagon ang akong last nga pangutana. Pinagdahon ko nga taas pag yung oras sa pagpangutana unya unta man kay wa mangyog ko gipasidanan sa moderator pero okay ra kay murag nalingaw pud ang moderator sa amo. Human na di ay ang akong last niya nga pangutana nga wa gyud niya pagkatubag kung kanus kini gilimpyuhan ingon niya sa panahon kuno nga gipakita sang Pedro. Sa ato pa kung atom sundon ang iyahang argumento sa wa pa kini mapakita kang Pedro. Sa wa pa kini naipakita kang Pedro. Hugaw pa kining mga mananap. Hugaw pa. Pero kung atong tanawon, tinuod man gyud kay ang nakita ni Pedro, hugaw pa man gyud sa gipakita. So dili tinuod nga sa panahon ni Pedro ang gipakita sa Ginoo sa nga gilimpyuhan ni kini sa panahon nga gipakita ni Pedro ngano man kay sa panahon nga gipakita kini ni Pedro nakita ni Pedro ang mga mahugaw nga mga mananap dili ang mga mananap nga gihinluan kundi mga mahugaw nga mga mananap maoy ang gipakita. So invalid kanang palusot nga tubag sa pangutana. So diha sa akong kaluap wa na siya kay ngano man klaro og maipit gid siya sa iyang paggamit sa Marcos kapitulo 7. Pero karon sa rebuttal kining mga teksto niya pati ning buhat Jis kay iya man kining gamiton sa rebuttal ni ako pod ning i-explain gyud ipasabot gyud nako og tarong ug unsa gyud tinuod nga ipasabot ni ini. No ako mohatag lang gyud kog mga puntos. Pila na lang ka oras na bilin Mr. Moderator? Natay 7 minutes. 7 minutes. So ingnan lang kog mga 2 minutes na lang bilin ha. Di ako yung mga hatag ng mga puntos, mga kaigsuonan. Ay, sorry. Mga, pipila kini ka mga puntos, nga nang kami nga mga Seventh-day Adventist, wa gyud mutuo, or di gyud mutuo, sa gitudlo sa mga Roman Catholic, nga ang mga mahugaw nga mga mananap, ginlo ana. Unsa kining mga punto ha? Ang Seventh-day Adventist, nagatuog yun o ang basihan sa Seventh-day Adventist tibuok na Biblia. Katibukan sa Biblia maoy basihan sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. From Genesis to Revelation kay tungod kay mao nga kana inspired sa Ginoo. Sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 o 17. So ingon rin ni Pablo, all scripture is inspired by God. So sa Christian point of view, mao kini ang Genesis to Revelation. Unsa man basahon ko lang ni 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17 sa today's English version. All scripture is inspired by God and is useful for teaching the truth, rebuking error, correcting faults, and giving instruction for right living. Giving instruction for right living. So that the person who serves God, ang tao kuno nga nagaalagad sa Dios, may be fully qualified and equipped
to do every kind of good deeds. So dili lang basihan ang New Testament kay ang gisulti dire kay ingon siya sa panahong Kristohanon sa New Testament ra dili kay ang gisulti dire ang tawo nga nagaalagad sa Dios. So ang basihan dili New Testament sa tawo nga nagaalagad sa Dios, ang basihan dili ra New Testament kundi all scripture. Ha? Kadyot lang kay naay nang nuktok. Oh, kaya lang. Sa atong time, dapat tayo, upat ka na ito. Naay nanuktok, kadyot lang kita. Basin tokhan na na. Bantay ka siya. Mami. Okay. Taday. Proceed. So, usa ka punto nga akong ipakita, ang basihan sa mga tawo nga nagaalagad sa Dios aron maging qualified o maging equipped mao ang bugos nga kasulatan. Now, siya, moingon siya nga di magug ko mag-alagad sa Dios. So, pwede na siya moingon nga New Testament ra ilaha. Pero ang tawo nga gaalagad sa Dios, ang gibasihan sumala ni Pablo, all scripture. Okay? Ikaduha, ang Biblia, kung ato gani ning basahon, dapat wala gyud private interpretation. Ang nahimo sa akong kaatbang mga kaigsuonan, ang kung unsa ang naa sa iyang huna-huna, mautoy iyang gibutang sa teksto. Sayop ka na nga prinsipyo. Dapat kung unsay gipasabot sa teksto, mao'y untay atong ibutang sa atong huna-huna. Nga naman, ang akong kaatbang manggod, naghuna-huna na ni siya nga ang tanang mananap, nanagod ni siya yung huna-huna nga ang tanang mananap, pwede nang makaon o limpyo na. Mauto nga, sa nakabasa na siya teksto, ang kanang naa siyang huna-huna, mauna ang iyang gikapit, mauna ang iyang gisuod o gibutang sa teksto. Dili ang gipasabot sa teksto mo ay iyang gibutang sa iyang huna-huna, nabaliktad. Pero ang Biblia nagtudlo nga walay private interpretation. Bot ipasabot nga walay private interpretation sa Biblia, ang naa sa atong huna-huna, dili nato mo ibutang sa teksto kundi ang gipasabot sa teksto mo ibutang sa atong huna-huna. So, medyo saba gida akong presentation, medyo saba gida. Ikaduha nga punto. Ang Dios, mga kaigsuonan, ang Dios, ako nagpaabot gikunta nga sa Genesis 9:3 ihaning gamiton kay pro wa naman gid niya gamit pero okay lang. No, ang Dios mga kaigsuonan walay pinalabi sa mga tao. Asa nato na mabasa buhat 10:34 ingon ni Pablo, unya mibungat si Pedro sa iyang baba ug mingon, sa pagkamatuod na ilako nga ang Dios walay pinalabi sa mga tao. Kung atong ingnon nga sa New Testament ang Kristohanon gipakaon na gilimpyuhan na sa New Testament, gilimpyuhan ng mga mananap nga mga mahugaw, unya gipakaon na sa mga Kristohanon, mugawas na atong Dios na ipinalabi. Ngano man sa ang iyang mga katawan sa Old Testament, wa niya pakan-aan ang baboy nga gusto mo na unta to mukaon gyud. Wa niya pakan kay kuno igideklara niya hugaw unya pag-abot sa New Testament nganong sa New Testament pa man niya ni gilimpyuhan, nganong sa panahon pa man sa mga Kristohanon niya gilimpyuhan, mugawas nga na ay pinalabi kay mura ra nagpareho sa usa ka limbawa sa usa ka amahan nga na ay duha ka anak. Pag-abot sa anak nga kamagulangan gikan sa eskwelahan, kuingon ang amahan, oy anak, naay pagkaon diha sa lamesa ha, ay nagkan-a kay hugaw na. Pero pag abot sa kamanghuran nga anak, ingon ang amahan, anak, naay pagkaon diha sa lamesa, kan anak kay gilimpyuhan na nako. Dili ba makaingon gyud ta sa tawhanong panghuna-huna nga maay pinalabi katong tawhana? Mausab ka na sa Dios mga kaugsonan. Klaro ang gipasabot sa atong Ginoo ni Pedro nga ang Dios walay pinalabi sa mga tao. Kung ang mga Hudiyo sa panahon sa Old Testament matud pa sa Isaiah 66 maimpierno sa pagkaon sa baboy, unya kining mga Kristohanon nga hanggaw kayo sa mga pagkaon sa mga mahugaw nga mananap malangit kay gilimpyuhan na. Unsa nga klase sang Dios ang imuhang gituhuan na ay pinalabi?
So, Okay, salamat kayo kay daghan pagidunta kong mga teksto ug mga puntos nga gusto nako dadon pero kay wa namang gyud ko tinion sa second stand nako ako ning ipautwas tanan or ipasabot tanan Okay. sa akong katbang. Okay, salamat sa imong presentation DM. So, karon naman dito na punta sa pagpangutana sa examination. Jumel, handa na ka Jumel sa mga pangutana? Brad, kaya tuloy na mga pautana, Brad, ha? Pag gusto ka basta dili ka mulato sa 2 Jumel, minutes. nga tong basahan Jumel ang oras. So, tungtang na pa kayo oras, pwede ka mangutana. Ano pa, dili, dahil tulo ka pautana, ra. O, dito ka tulo ka pangutana ra, kundi samtang ng oras. Ang 10 minutes, 10 minutes, so, alas 11:20 minutes karon mamang ka, alas 11:20. Sige, pangutana Okay, mo. unang pautana, Brad. Kay matod nimo, Brad, na ang tibok Biblia mo ditong basihan, Brad. O, Brad, Brad. Pautana na ko, Brad. Hello. Sige, pumunta na. Brad. Dili ba sa Genesis 33, Brad? Uyon baka, Brad, na makaon ang baboy. Okay? Tubag dili ko yan kay wa man gisulti diha nga baboy. Okay. Dili sa Genesis 33, tanang mananap, Brad. Akong pautana, ang baboy, mananap, dili. Okay. Ang baboy mananap pero ang gisulti dihang tanang mananap dili apil ang mga mahugaw kay mismo si Noe nakahibaw na kung unsay mga mananapa ang gi-approve sa Ginoo nga makaon og ang gi-approve nga di og ang gisulti nga dili. Gusto nimo Okay, ba? okay. Ngayon ang Diyos, Brad. Makakaon kamo sa tanang mananap. Akong pangutana ni Brad. Sakto ang Diyos, dili. Okay. Tubag. Ang Diyos insakto, ang imong pagsabot maoy dili insakto. Kay nga no. Okay. Unsa man? Maminaw ka sa tubag dili. Maminaw ka dili. Okay na. Nakuha lang. Okay. Kay sakto man ka, Brad. Ang karni, ang baboy, Brad. Makaon dili. Sumala sa Biblia, ang Diyos mismo nagsulti dili kay mahugaw. Okay, asa mabasa sa Genesis, Brad, na ang baboy dili pakaon, mga ito. Wala sa Genesis mabasa na sa Leviticus. Dili Tubag ha? Nga nang imo man po pangitaan sa Genesis, nga kahibaw naman ka nga ana man sa Leviticus ang mabasa. Pangutan ako, dili ra ko. Ay, pag-comment. Tubag na ako. Okay. Sige. Ang basihan nako, ang basihan to mutubag ko, ang basihan sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Pero kung pangitaon nimo unsa man diya. Basahon na ko sa Genesis ang diwa. Ano yung pagbutsa kong akong buta? Nalang buta na, ulit akong buta na. Ay, masabi mo, ang baboy, di makaon. Pero, asa lagi mabasa sa Genesis nga ang baboy, di makaon. Na ibabasa, wala. Ha? Ay, mabasa ba sa Genesis nga ang baboy, di ipakaon? Diba ko, na wala. Okay. Ang baboy dili ipakaon mabasa na nato sa Leviticus, dili sa Genesis. Dili. Ako dili. Pagbandes pagutala. Ako pagutala Osbon. Diya ba sa Genesis? Laba kay mabasa diya nga ang baboy dili ipakaon? Naa wala. Dito bagad sa Genesis ang atong mabasa na ay gi-approve ang Dios nga mga pagkaon og naapoy dili. Unya, paminaw. Ay sa pa makay minaw ko namtay explanation. Ang nasa Genesis ang Dios nagsulti og bahin sa mga pagkaon nga gi-approve o sa mga mananap nga gi-approve niya nga pagkaon o sa mga mananap nga dili. Unya kanang gi-approve nga mga pagkaon maunang mga limpyo. Ang Leviticus nagsulti nga ang mga hugaw dili ipakaon sa Ginoo ang mga mahugaw mananap busa diha sa Genesis apil diha ang baboy kay ang baboy hugaw man nga dili ipakaon sa Ginoo kay wa man na apil sa limpyo. Okay, tutalay kano ba lokson ako, Brad? Lokson ako. Dili na ko sa Kristohanon nga panahon. Karon, asa mabasa sa panahon Kristohanon na si Kristo o ang Dios nagbili sa pagkaon sa kaning baboy? Asa mabasa? Dai mabasa wala, patuwag. Mr. Moderator, objection. Ito yun ang objection. Mr. Moderator, ang pangutana sa kuang kaatbang is fallacy. Straw man's fallacy.
Kay ngano? So, nga na palatunan. Ngano pala si kay ngano? Ang akong katungdanan nining debate mao ang pagnigar sa iyang tema dili ang pagpamatuod. Kung muangkon siya og mudawat siya nga di na niya mapamatud-an ang iyang tema og pwede na siya nining debatehanan. Ako pwede ko mo pamatuod nga ang baboy dili gyapon ipakaon sa panahon Kristiyanon. Fallacy, Stallman's argument kay negative ko, dili ko affirmative. Kasi, isa ba tayong pagkatama din, kaya akong balansuhan kung angay ba nga pangutana o dili ba siya angay pangutana. Bisupak siya, Brad, nga nahiskot ko, nag-specific ko ganun na sa kong pamayag, ng baboy, pwede ikaw, no? Kay ako ganyan ganun na, Brad, dili na nako tagsaon ni mga manat, kasi pinaghanan na, dugay, tagikon, kung may gamit ko usa ka ngan sa mananap, na akong gig sa bulan, kay parang naman nagmiming ako gaw sa ila, wala nang tama ko, kay matod niya, Brad, ang karning baboy, ang baboy, Brad, hugaw man yun. So, ano na yung gisupakan? Unang, gusto pa masayod, kung asa gini mabasa sa Kristohanon nga panahon nga ang baboy dili ipakaon gusto ko tubago na siya palasit tubago na ang akong kautana klaro pagsupak sa diya katubag sa ako ang pagbalansi sa pangutana, so okay man ang pangutana, so pasok man siya sa atong kategorya, no? Kung asa ayo. So, para sa ko, okay ang pangutana. Mr. Moderator, ako kay bawo ko nga ikaw kapila na po ka nagdebate pero ang pangutana man good ang kwan siya ang construction sa iyahang pangutana is pangutana sa mga negatibo sa mga negative side dili man ako panahon karon ang pagpamatuod kung asa mabasa ano na lang din so unsa na kay tabag sa pangutana wala kay tabag sayo na gala ay ba ko history moderator ha yan na lang kung dili na magtabagon so kasi man taglayang pangutana na niya dili na magtabagon na ako'y tubag simple ra kayo ng pangutanahan na pero dili na ko trabaho ang pamatuod karon pero ani Mr. Moderator kung muangkon siya nga dili na niya kayang mapamatud-an sa Biblia ako nang tubagon nga ang matawag hinluan Doon kay under cross-examine nakakaroon din, so obligation mo siya sa may klase na debater ni. Sa kapuntan na din, nangyayang pangutana, wala man nahigawat sa mga tema, kundi pasok man sa tema. So obligado ka nga matabag. Karon kung dili ka tatabag, so wala problema. Kaya nasa sabutan, salo ka pangutana nga di ka tatabag, pildo na. Pero isa pa man nakapangutana, so wala tayo. Nataw na bilin. No, Mr. Moderator, ang iyahang pangutana iya akong papamatod-on kung asa mabasa dili na ko trabaho ang magpamatuod mao na Brad, excuse me Brad ang ako nabunggan asa ba mabasa so wala sa ingang mapamatod-on asa ba mabasa nangita sa 6 sa versikulo so mahatag na sa versikulo na tabag so ang akong basahon diyan na kay ipamugos mo na ang akong basahon nga sa New Testament nagsugo si Pablo nga dili kita pahikapon patandugon og mga mahugaw. Subuti ba sa dili na kita pahikapon? Paminaw sa utana Brad. Paminaw. Brad. Sige pangutana. Paminaw Brad. Akong pangutana usbon ako ha. Mas 2 minutes na lang. Ako po tanong ba, asa mabasa sa panahon Kristohanon na ang baboy dili ipakaon asa? May mabasa wala? Ano sa inyo kayo? Ang ako ganing tubag, dili na ko trabaho ang pagpamatuod. Sa timay ay magdamel sa kung moderator ninyo sa pagmamawa ko ninyo. Sorry. Ang si Jemel, so nangyita lang sa picture daw kung ako ba mabasa nga dili pa kayo ng baboy sa bagong togon. So kay wala mang ang iyang gitamita picture man so para sa kuha, okay yan pangutana. Wala sino dapat na wala ko nasupak sa balaod sa inyong debate. So naara ka rin sa kandiin kung nabasa mga taga-teksto, wala. Nga Mr. Moderator, ako i-explain ako ang akong side. Kung teksto lang sa Biblia na ako imahatag. Pero dili paminaw na. Pero dili
trabaho nako ang magpamatuod sa rules and argumentation and debate. Mr. Ipangitahan na teksto. Dali lang, Mr. Moderator. Ma-explain ko ha. Sa rules, sa argumentation and debate, ang negative, munigar regular na siya sa pagpamatuod sa affirmative. Okay, so doon, dili ka matabagan ng pamatana ha. Hindi ka matabag, so hindi ka taglang pamatana. Yes, kay dili man ako So, mama, dyan na, okay. So, hindi ka naman ang record ka rin. Hindi mo nang record ka rin. So, mo yung kabadili sa matabagan ng pamatana. So, dili mo, pamatana. Pili na ka makatubag. Pili. Ay komentar. Hindi, ang itong sabon nila, nara sa pag-record, naka-record ko, ang hindi ka magpildi. Pili na ka! Gumel. Ayaw ng gumel, ang dili ka tabag sa tulog ka pangutana, pildi na. Oo, sa pag-pildi. Pildi na. So, wala ba ka botog tulog ka pangutana nga wala tabag gumel? Mr. Moderator, kajat lang ba? Kay Murag, hat kayo ng akong kaistorya ba? Ang pangunta Mr. Moderator, ingon ani ha? Siya sa iyang kaugalingon, paminaw sa ay katawa ba? Kay kuana dili na maayo nga debater kanang katawang kaistorya ang tao. Sa iyang Mr. Moderator, siya mismo sa iyang kaugalingon, wala man gani siya mismo sa iyang kaugalingon nga affirmative siya nga ang mga mahugaw nga mga mananap sa panahon ni Moises gihinluan na sa panahon sa mga Kristiyanon. Sa iyang kaugalingon nga presentation wala gani na niya mabasa, wala gani niya ni pamamatud-an. Unya karon ako na iya hinong papamatud-on sa bahin sa baboy. So, Okay. palasi, Mr. Moderator, palasi. Yung trabaho mo, gutibag na tao na, nag-comment na, brad. Objection to. Kami nasa, sa isip mo sa moderator mo, gusto ka debate darog, dugo ng buwan nakipag-debate pod, no? So, ang isa ka tao nga under examination, obligado din siya nga motabag. So, gawas na lamang kung ang pangutana, layo kayo sa pinag yun. So, pwede kita mo reklamo nga, layo na pinag-pinag, di na lang pangatabagon. Diba? Pero kanang inyong mga problema tanan, moderator gid ang mo-decide kung angay ba palusot na or dili na pangutana. So para sa ako nga moderator, okay to sa ako nga pangutana. Pero kung nga mga dili tabagon, so ato nang respeto nang imong tabag, dili mo tabagon nga pangutana. Oh, sige. So, Mr. Moderator. okay, para makapagayon na ka sa atong debate mo. So, ikaw man ang magbuot, sumala sa rules, ikaw man ang magbuot. Na ako'y teksto nga akong basahon. Bilang tubag sa pangutana. Bilang tubag sa pangutana. Sige. Kami na ha. Yan lang, kaya ako sa pangitaon, kaya malimot mo ko. Sige, amo sa tagagsahin para makangita ang mga teksto. Brad, duwagi kong oras, brad, kaya wala naputol, pantag din akong oras, brad. Mag-extend lang ka, kung ano man tayo 11:32, so tama lang tayo 11:35 na, maximum na 11:35. So nagay 3 minutes na bilin. So ako na lang tabangan siguro pangita si Kuan. Diin no, para dili ko kayo na mahulot sa oras. Basi ko lang ko rin to size na yung gamiton, brad. Mao yun na. No. ay ko na he. Diya Mr. Moderator ha. Diya Mr. Moderator. Unang Korinto, ikaduhang Korinto, dili sayop na ka sa imong objection kay una. Ikaduhang Korinto. Diya. Busa panggula kamo gikan kanila. Og bulag kamo gikan kanila. Nag-ingon ang Ginoo og ayaw kamo paghikap og hugaw. Unya dawaton ko kamo. So klaro nga bisan sa Biblia ang mga Kristiyanon dili pahikapon og hugaw samot nang dili pakanon, Mr. Moderator. Mao nang akong tubag. Okay, pala question ko tubag karon kay mo lagi tubag. Nay baboy dia wala. Di akong tubag. Nay baboy dia wala. Tubag. Ang gisulti sa Biblia hugaw. Mga Baboy baboy dia. Apil ang baboy dia wala. Tubag ako. Ang tubag apil ang baboy kay ang baboy hugaw. Basahat kulay baboy. Kulay baboy dia. Sige, basa daw. Nay baboy wala. Tubag ako. Ang tubag apil ang baboy kay ang baboy hugaw. Okay, mo tayo Brad. Pabilang sa Brad. Sige, ako mo tama sa iyang gibasa nga tubag karon. Abay baboy dia naa wala. Pili sa buah. Naa o wala. Pili. Naa wala. Palihog. Okay, doon mo sa tubag na daw wala. Ang atong tubag naa kung atong sabton kay ang baboy hugaw man. Okay, mo tayo tubag. Yes. Mo tayo tubag. Ang usa pang sitas wala. Kung basahon dito labay, usa pang sitas? Mr. Moderator, dili niya trabaho ang magbasa, trabaho. Okay, sige. Sige, labay tayo, Brad. Utala yung live, Brad. Sige na pa kayo oras. Isa ka minuto na Okay, lang. kaya na pa kayo oras.
Kaya na pa man ko'y oras. Diya sa unang Korinto, nalimot ako siyang supak dito halas. Oh, size 17. Oh, ikaduhang Korinto, size 17. Okay. Nas dili, unang Korinto 10:25. Oh, Nada sa unang Korinto 10:25. Kanang karne nga baligya sa merkado. O ako bota na. Kung may karne baligya sa merkado, magkaon dili. ha? So, be klaro. Kung may karne nga gibaligya sa merkado, magkaon dili. Ah, ang karne nga ipakaon. Baboy. Oh. Kung like karne. Lagi dagat baboy lagi kay dili lang baboy. Ang tubag nila na paminaw. Okay, sige. Next question to. Dili ako, sige. Next question. Last question na. Okay, last question. Okay, pumunta lang ako kan. Sige, dili na po ko sa isda. Sige, pumunta ako sa isda. Ako pumunta lang ba? Mukha ko hindi sa isda, dili. Kasi hindi sa isda. Ang among Pwede mo mukha. ang among gikaon, ang kami nga gikaon na mo katong isda nga naay himbis og naay unsa kanina ikuan hasang. Naay kapay og naay himbis. Okay, ako ba yung pangutana? Sige, last question. Okay, akong pangutana. Kay dili man mo mukaon og isda nga mahimbis. Akong butalan mo, gusto ko masag isip Katoliko kay sa balista man ka. Mukaon kag himbis isda dili. Bro, sayop imong pangutana. Okay, Diin. Ang pangutana, mukhaon ba daw ka og hindi sa isda o dili? So, nang kilaran mukhaon o dili? Dili ko mukaon og himbis sa isda. So, nakayan pa mag final. Explain ako ha. Kaya ang gisugo sa Ginoo nga ipakaon dili ang himbis, kundi ang isda nga naay himbis ug naay kapay. Nasa ni kong tana sa kuwan. Mong itaon. Okay, so salamat. Urot na ang inyong oras gumil na para sa pagpangutana. So, karon din mo, panahon nimo para irubat lang yung reputation kayo na. So, okay, panahon na nimo para pamalian ang yung ipangulong mo na. Okay, so, sila, 15 minutes, magyapon na, 10 minutes. 15 na bon. 15 minutes, so, 11:36 na pa karon, so, makaman ka, 11:51. Okay. Ngayon ito na to, Brad, diin. Ako lang itong gisigaw sa kulag joke lang kay seryoso ng itagod. Okay. Akong ipinagaga, Brad, diin. Tagbang, muna po ito sa isda, di ba nga po yung hindi sa mayasag? Kisig-kisigan. Wala, lukso-lukso tao siya. Brad, di kain ko. Wala gid, asa sa mulupad. Diba, siya pag supak-supak siya ko, tanawa ko siya, siya pag supak-supak na ko, mura ba ito ng pusti dito, nagtukod siya og balay nga sumala pa na sa bakyo. Nagtukod siya og balay nga nasa babaw sa akwan. Nang balas ba wala nga pagpunta na ako gani nasa Ginoo. Ay, kisi-kisi gihimo pa niya supak-supak kisi Ginoo kay pag-ingon ako nga sa Jesus ka tanang ang baboy di ba pagkaon. Di sa katubag kay bulukso sa Leviticus nga atong pumunta na nas Genesis. Pero kayo wala lagi Brad nga ang kabaturan ba dili ginato na matabon-tabunan. Mo lagi na nga sa yung gigamit sa Leviticus, huwag man mo nagsupak-supak isip Katoliko, ana. Muna sa panahon ng Kristohanon, wala ka man nang sugo ko na ito mo nang malikon pa. Nga Hudiyo magiging na ito. Kita magapilapil sa Balawd Saudi. Lagi kasi San Pablo, lingon ka. Kung sa Strisi, di kita magapilapil sa Balawd Saudi. Ikaw magapilapil sa Balawd Saudi. Wala ka rin, wala si Bradiin taon. Pura, ganoon siya. Pagpunta na ako sa Genesis na baboy, si paabot sa Kristohanon na natiwasa na ganoon siya. Una, mga kaigsunan, kadang pagtuloy na pagdilis pagkaon sa mga mananap, nalaban na sa anong Timoteo, pagtuloy ng siyawa. Nakita ang Kristohanon ba, gitagara tagay-gayon lang sa Diyos. Kaya, kuwan, gitingin na sa tao kumukaon, ako wala ba kung magsupak ka ng ila nga, isa mukha na ila man po lang kabubuton pero so ala ko gisupakan na nila bro pero mo ko sa tao nga mukha baboy ibirno na ba sa Isaias surugon pero at gingna na iba Kristiyan ng tao ya matutag niya ganina siya pagkuha ganina kuwan ko no kanang private interpretation o sabi makita man private interpretation ni karon dili na yung may gawas di maha pero ako din nakita yung gipamahayag ganina nga kuwan private interpretation ng Katoliko. Ang tala, kami ba nag-private interpretation o sila? Kung atong basihan na ba ng private interpretation,
buot lang. So kami kay wala tayo mo nagbuot-buot. Sila man nag-private interpretation kay wala pare. Kisa ba ako lang nakita ni may objection kay sa man hit una-una nung sigot nga private interpretation. Kisa man gani katulong sa paghubad sa balang kasulatan. Basa na itong malakyas City. Objection, Mr. Moderator. Oh. Ano naman po? Ang topic na mo, bayan sa mga ugang mananap, dili, bayan sa mga pare. Kung gusto siya, tinasiyahan naman ang pare. Tunod. Hindi na siya makapamatuod sa bayan sa mga ugang mga mananap. Pamatuod, dito siya, gusto siya sa pare, pag-ingon lang, di na niya kayang mga ugang mananap, kaya ito ng pare. Okay, Brad, excuse me, Brad. Ako lang yung ginakbitan. Kaya isa may nagunawa lang yung private interpretation. Kung muna, gisundan ako siya. Ako, muna, gisundan ako. Wala ko yung object ng nagpasagdan lang. Mr. Moderator, ang akong gisulti sa gingon nga private interpretation, wa ko magsultig pare or unsang kabahina. So dili kay kana man kung iyang topiko kanang mga pare, debatable po na siya, lahing topic. So object nga gawas na siya sa tema. Okay din. So yan ang pa namin itong pumayag karon. So pasagdi siya tapos dito na siya ipakita yung sayop sa na pong panahon. So dito ipakita mo na gawa. Mr. Moderator, naami tema nga gisundan. Ang among tema walay pare. So ikaw kay moderator man ka unta makakita ka na makita ta na mo. Sumala sa kay sumala sa rules, Mr. Moderator, dili mo gawas sa tema ang sa gipamahayag sa tema. Okay. Sige. So naman tayo rules. Okay. Sige. Okay, balik ko stima. Okay, pasensya na kayo. Nakagawas ko stima kay kina kung mga DM agad. Nagunaon na mga out of nagbutbot. Hindi siya na sayad ako tadi siya dire. Kaya react man sa sige pagbigyan, balik ko sa pagkaon. O pala karon sa pagpapatanan ako gani sa kumbrad. Kung may kayo mabasa gina sa tuhan ng mga apostolis, pwede ni pag-Oscar ng baboy. Na ilan ang sugo. Usa may sugo ni Kristo. Dili sugo. Ang sugo nila gisunod, may isa sugo ni Kristo. Ikaw kay Kristohanon mata, wala po batay ang sugo. Kini sugo ni Kristo gamay maghatag ato sa kaluwasan. Ay nagibatay ang sugo panahon ng Moises. Dili basta na ko igsoon ni Bardin. So nandis may agi kay ko guriya kay kumot no tildi man nagina pero ako lagi tra sa para po nga naka-taas-taas ito bahay kaming duwa. Ug ang naminaw nga mga sabadista ug mga Katoliko makasabot sa kabaturan na ang simbang Katoliko wala lang sayop sa paghatag ug kagawas sa pagkaon sa mga giisip sa mga udyo nga dili pagkaon. Wala klaro nga pag-istorya din na. Wala. Sa Kristohanon mga kaigsunan, di kay mabasa diya ang apostolos ningon ayaw mo kaon na. Ha? Wa kay mabasa ano eh. Si Kristo magkita magsugos Kristo ay mo kaon na ha. O sa gingon ni Kristo, kung makaabot ka mo sa mga balay ug kamo dawaton. Taon ka mo imong sa namidalit ka ninyo. So, dito ang Santo Panginoon San Pablo. Kung kamo dapiton sa mga dili magtotoo. Klaro, di magtotoo. At di usna kagsabot aron di magtotoo. Kaon ka mo. Kaon lagi di na tamangutana. Wala nga, ano kung isuon na pinanggap na din, wala tayo tayo sila nakagawas sa pagtulungan sa mga Hudyo. Wala sa Colossus 2:3 sa Pablo, ha? Ang dili Hudyo, wala na sakop sa balaod sa Hudyo. Wala itiman ano na nato. Karon si Kristo, naghatag na sa sugo, aron makahatag tayo sa kaluwasan. Wala ito bantayan. Kaya ang pagkaon, walay apil sa kaluwasan sa tao. Naklaro nga pag-istorya. Ha? O sabay ingon sa dato. Ginawa sa kubatang Lord. Sa kubatang Lord, ano ko mga dawat na kalong kinabuni dagang Lord kay sige ha? Ayaw pagpatay, higugma, anak higugma, sisikaton, higugma sa Diyos. Ayaw pagpatay, ito pangawat. Oh. Ano yung ginawa? Ayaw pagkaulog baboy, ayaw pagkaulog, wala. Kasi Kristo naman yung bisag ng sino sa baba. Hindi magkapurugan. Kaya ito, iksun na Brad, iksun na mga sabidista ka ron. Masaw ito magigkaroon, mga po na pagpo. Pero ako di ko magsaway nila. Pero natin, matod pa sa 14, Roma 14:1, ang mga huyang, ang mga dili, ako lang ba sa amin, nasa Roma 14:2, na ang mga mukhaon bisan unsa, nga ang ligon pagtuo, mukhaon bisan unsa. Mukhaon bisan unsa. Kunya, kining mukhaon lang ko na, sabot na kung nga itong igsoon ka rin na si Bradiin, pasensya na kayo Brad kung medyo nasakit-sakitan ka. Kaya kung boto lang ko niya, nilin na kumupalayo na kay
Kaya sa kasabutan sa moderator, hindi naman gini kayo mga katubag. Pero, sige, pagbigyan na ito para gid nga ang namin na makasabot po. Muna, Brad, nga sa panang Kristohan, hindi kayo mabasa, Brad, na dili pagkaon ng mga giisip ng hugaw. Kaya naman ang panahon, sama sa Genesis yun. Kaya manalap, tingin dito, ang ginawa, makakaon ka mo sa panang manalap. Wala nga, kung hindi kayo mabasa na ginibawal ang baboy na, walok susubulig bitikos. Ang panahon sa Genesis, ang panahon ng Genesis, lahi-lahi na gunagot. Sa panahon Kristohan, lahi na puna. Wala, ang gibantayan ka sa mga Kristohan, ang sugo ni Kristo. Unsa man ang sugo ni Kristo, ha? Muna itong bantayan ng sugo ni Kristo. Eh, kini sugo ni Kristo, mo nila kahatag nato dalan sa kaluwasan. Ha? Kanang gisunod sa tubuha pinangga ng mga Seventh Adventist Church. Ilan ang sugo? Yung sugo na ni Moses na ilang kuha po dito pagtulungan. Yung mga Kristohano, no, kini mga Christian Church na nagtuo sa dalaon ni Kristo, mo nagtuman sa sugo ni Kristo. Di kay ang kini mga Kristiyanos sa may nagsupak-supak. Sila nagsupak-supak kay ningon si Kristo kaon ko bisan nun siya. Di mas nagkakawan. Nung tala man eh. Di sila supak-supak. Ano, Brad, pila akong oras, Brad? Dapat 6 minutes. Ha? 6 minutes ka. Okay, 6 minutes muna. Wait, so nga. Asa ka malandungan din itong pagpinula. Kaya, batong pinagpinila. Pili-pili ko. Pili-pili. Ako banta nag-ibasa. Ay, kanang gitang-dili, kanang Leviticus. Basa ko na. Kung dili mo ka ng baboy, sa gingon di sigino, ayaw sa Leviticus ng iyong gabit-gamitan. Sa gingon nini, ayaw ka mo kaon sa baboy kay, bisag og pikas og koko, dili kini mo usap. Nga karon ang baboy mo usap man. Gapo na ito, uban ni Dadiin karon mag-uban ni karon ng baboy mo usap, kaon mo kaon magkali. Una, mga kaigsunan nga, ang pagtulungan ni Kristo, mo ni ang atong bantayan. Nana sa mga sugo niya, nana sa Juan 3:34. Nakatag si Kristo bagong sugo. Sa mga bagong sugo, dahil mas pagkaon nga, gugma. Pagkigugma. Wala mga atong igsoon na mga Seventh Adventist Church, dili dahil buta pa nila iblin na mukhaon tabi sa kaya ang gusto ni Kristo gugma man. Ako nag-respeto man ko nila nga. Di sa mukha lang nga. Ako, respeto ko. Taas ako respeto nila. Pero dili ko musupak na ilang pagkukman, matod ba nila ang mukha og baboy sunugon? Ako musupak eh. Supak eh ko ano. Pero nagpunta ko rin, asa babasa sa Kristo na ang mukhang baboy sunugon, na, kisi-kisi man eh. Wala lagi diyan nga, hindi man sila ka, wag kung taka-taka ano sila, kanang pamahayag ano diyan, kaya matod pa na interpretation. Kaya kung pa siya ko sa mga interpretation, ako tang science sa isay mo, like katungod mo basa sa Biblia. Walang objection sa kanya kay ano, nagawa sa bato stima noon, pero kaya kung pa siya may kuha nila, pasabton ko din ano, kami lang, sila mo nag-private interpretation, kaya para masayod siya nag-private interpretation, di ako. Wala mga kigsunan. Wala basta pagbali-bali, wala po ng New Testament. Ini panahon sa mga Kristohanon, kay mabasa nga nagbili si Kristo pagkaon sa unusa. Ha? Kaya ang pagkaon mo may labos kung kay matuta ni Kristo, musulod nila siya mong sunod ibutihan, daw siya mong lubot na. Wala, dili magkahugaw mo ng mga tumantayanan. O subula ko, kung mga kigsunan nga si Adventist. Basa ako respeto din niya Brad nga kigsunan kay samo di mo kao na lang. Sakto na, ano masayop. Ano masayop, anak. Pero nungka nga kami, inyong nga kami sayop. Diya ko musupak sa iyong pagtulungan nga kami yung hukman. Kay matupad sa San Mateo 7:1, ayaw ka mo paghukom ni bisan kinsa. Hukman mo pa siyang gikaon, dili. Wala ka mga kigsunan. Sa Bukidnon. Mga tao dito, public istanan. Kung magtapas og tubo ng taon, may mga ilaga pa, bukuro taon. Ayaw makakaog karni kung mga ilaga, masunog sa kwan katubad. Nasayop lugar to nga nakakaog karni, nalita yung tao. Ikaw ng ilaga, asa magikan, binuhat na sa Diyos. Gikaw sa tao, hindi na makalaw niya. Kung tamo di mo kaw na nabi, ayaw na tubig pagaway. Klaro diyan mga kisunod mo ng gugma. Ang Diyos, sunod ko lugar sa Diyos. Ang tao mukhaon, lugar. Iyang binuhat. Sa panahon sa Lamesis, sakto na. Kristo mo naman tagaroon mo lang, dili tapo ko si Kristo namin. Ang sugod ni Kristo mo itong bantayan, nagugma. Matong ipaharis ba tag-usa? Dili na pagbili, pagkaon ng dili ninyo. Ika lang, suguan ninyo inyo na. Dili na kay Kristo kagwan. Paano na lumis sila ng sugo? Ganun, adapt mo na itong na dito nga. Dalili mo sa bagong sugo. Ilang ka minutes na, wala na Brad, apa? Tayo 2 minutes. Wala pa 2 minutes, ako na lang nag-ginuton. Wala, akong igsoon nga si Brad D.M. Wala akong kwandal nga, dili na ito ma-hook na ng tao, Brad, na tungod kinagkaon na.
Eh, ang gitawita sa Diyos God, hukumanan. Dabig, na tinabangon kay kasi mo isikataw. Nanunuyon. Ha? Hindi na sir, sabi ni Cornelio. Ha? Ningon si San Pedro, nagsuta ko lagi ang tanong nga, kita lagi, kasi may gamit pinasakto. Kaya kay si Cornelio, dili ba ni Hudyo? Tao mo nabisig kong sagyapon eh. Ha? Kaya ang mga dili Hudyo, kaon, kaya wala bitaw di kabalo sa sugo ibaw sa panahon ni Moises. Malay ba nilang nagsugo ang ginawa to nga, ubang kabalo ang mga dili Hudyo ang taon. Nga, singin sa ginawa, ang gitanaw sa Diyos, ang pagkamaayo, ang pagkamatinabangon. Muna mingon din si Juan, na sa buhat na nasuta na gid nako yung Espiritu nasuta na gid nako nga Diyos way pinalabi kay matanaw sa kasing-kasing sa tao wa sa nagtanaw sa tiyan tao muna mga tigsunan kaya itong bantay ng iksyon ng dili lang ginato kalimutan ang pag-Espiritu pag tinabangay mula itong bantayan na nasa Hebrew 3:17 Hebrew 3:17 ba to ang makapaymo sa Diyos kini atong pagtinabangay manunuoy ta sa tag-isikataw na itong pantayan mga kiksunan dili na lang maging kang nagkausig baboy pero dili na tinantan mula kung maging kag-insist kag naagi ba mula kung ipangutana na asa mabasa ng Kristohan nga magbaboy pil na nagbawal ang Diyos wala o sige wala dalawang sa kutaman bad Okay, time na sad. Pagkatad yun. Sige. Panahanap po ni mo din para makita na lang kami. 10 minutes. Mamang kagalas 12. No. Then? Okay na? Okay na, pangutana na. Okay. Matod kanimo. Nga sa Genesis 9:3. Okay, wala mo gud imong tema. Gamit na nimong Genesis 9:3. So sumala sa imong tema yan eh. Pamatud-an nimo nga gideklara sa Dios nga mahugaw nga mananap sa panahon ni Moises, dili niya mahugaw sa panahong Kristohanon sumala sa Biblia. Since magigamit nimo ning Genesis 9:3. Ang akong pangutana nimo, naa na ba'y Kristohanon niini wala pa? Okay, tabag. Wala pa, Brad. Okay, salamat. So, kay matod kanimo, niini bang sa context ba sa Genesis, sa context sa Genesis 9, or diri ba sa libro sa Genesis, naa na ba'y gideklara ang Dios nga mga mahugaw nga mananap o wala? Nada ba gideklara? Oh. Okay, tabag. Minaw. Nada ba gideklara? Nasa Genesis 9:3. Sa akong labasa sa Genesis 9:3, tagan mananap diya, pwede na ka doon. Ang akong pangutana ay ba? Ang akong pangutana sa libro sa Genesis, kay ganiha, ipangitaan po ko nimong libro sa Genesis. Sa libro ba sa Genesis, naa ba gideklara ang Dios nga mahugaw o nga mga mananap? Okay na. Okay. Kay matod pa nimo nga ang mga mahugaw nga mananap ningan ko man nga sa Genesis na ana unya kini dili mahugaw na sa panahong Kristohanon unya kay wala pa man kay Kristohanon sa panahon sa Genesis 9:3 buot ipasabot mo oyon ka nga wa pa kini mahugaw pa kini sa niining panahon na kay wala pa may Kristohanon. Usbay mo libo usbay mo talaga direct ko talaga sa putala kay wa pa man di ay kay wa pa may Kristohanon. Kay matod sa imong tema, i-request ako. Kay matod sa imong tema, ang mga mahugaw sa panahon ni Moises, dili na mahugaw sa panahong Kristohanon. Unya kay sa Genesis kapitulo 9, sa Genesis, wala pa may Kristohanon. Unya ning angkon man ka nga naay mga mahugaw dira sa Genesis. Buot ito dili pa na siya wala pa na siya gihinluan kay wala pa may Kristohanon diha. Sa Genesis? Oo, sige, hugaw siya. Salamat. Okay. So, ang sunod pangutana, sinuwi ba? Diha sa Genesis 9:3, so sinuwi ba usa ka Kristohanon o dili? Dili. Sinuwi ba? Nakahibaw gyud og gitug-anan gyud sa Dios nga naay mga mahugaw nga mga mananap sa sulod sa arka. Sige. Okay ba siya? Wala.
Para ko nabasa. Okay, wala ka nabasa. Okay. Basahan ta karon, wala problema. Next question na lang ko. Matud kanimo sa Leviticus Kapitulo 11, no, ang nasulat sa Leviticus Kapitulo 11, wala jud mo misupak ana. O yan ka dili. Wala may gusto pagkala kay Hudiyo ba na sila? Dili man ko Hudiyo. So, Kaya kaya sumala pa ni Pablo, wala man kay labot sa balaod sa Hudiyo. Wala din apel lang balaod sa Hudiyo. Di pangutana. So, Pablo ba yung pasilalos? Pablo Digyug ka mo kuan. Kumbaga, imog yung uyunan nga muuyon gyud ka sa unsay nasulat sa Leviticus 11. Uyon kay ko ana di ko Okay, paminaw. Diha ba sa Leviticus 11? Ang gisugo ra ba diha sa Ginoo ang pagdili sa mga pagkaon nga mga mahugaw? O kon ang pag-apil ang pagpakaon sa mga malimpyo? Unsay pangutanan nimo Brad? Libo ko mo. Unsa may naa sa Leviticus 11? Yan lang, refresh para masimple. Muuyon basa na ibig Brad, basa na lang sumugwal, basa na kay kamera akong time, mahapdan na po karon. Muuyon ba ka sa Leviticus Kapitulo 11 nga ang Dios nagsugo usab sa pagkaon sa mga limpyong mga mananap? Nagsugo usab. Ang pumunta na. Nagsugo. Muuyon ba ka nga sa Leviticus Kapitulo 11 ang Dios usab nagsugo sa pagkaon sa mga limpyong mga mananap? Uyunan pa ka. Okay. Kinsa may iyang gisugo sa pagkaon sa mga limpyong mananap? Mga Hudiyo. Ang pangutan na ikaw ba gakaon sa mga limpyong mananap? Kaon. Ang pangutan na, next question, Hudiyo ba ka? Okay, tubag. Sa panahon ko siya, Kategorikal. Hudiyo ba ka o dili? Okay, dili lagi ko Hudiyo lang. Okay, salamat. Next question. Kay ang gisugo diha sa pagkaon sa mga limpyong mga mananap. Matod man pud nimo nga kanang sugua sa Leviticus 11 iyahara na sa mga Hudiyo. Unya kay apil man diha ang pagsugo sa mga limpyong mga mananap kay matod pa nimo iyahara na sa Hudiyo. Nganong mingkaon man pud ka sa mga limpyong mga mananap nga wa man kasugua nga kan-ana kay di man ka Hudiyo. Dad, paminaw sa akin sa bagay para makapabalagdong ka. Si San Pablo ingon, paminaw. Kay nagtigam tas siya pa mo magkakaon ka mo. Bisan unsang karne nga gibigay sa merkado. Isa maging nangalo. Kristiyanos man ko magkakaon ko. Kung mo magpapagad sa Galacia 5:14, gitagaan kita kadawasan ni Kristo. Busa dili na ta magpasako pa. Okay. Next question. So muuyon sab ka sa gisulti ni Pablo nga si Pablo po nagsulti ayaw kamog hikap sa mga mahugaw. Okay. Yun ko wala Brad, pero kanang kung lahi makabutang na Brad na mananap Brad. Imor na una dili na una ni Pablo. Wa ko nang utana sa imong una-una. Kay uyon man ka nga dili dayta pahikapon og mga mahugaw nga mga mananap. Unsaon man nato pagkaon sa mga mahugaw? Okay. Og dili nana sa kada imong contextual sa imong pangtara ba sa Kristohano nimo na gitud Dios Brad. Nga mananap na di pahikap. Wala, uyunan pa ka. Kana di ay nahaunang Korinto dili di ay na para sa mga Kristiyanon. Ikaduhang Korinto. Unsa may pangutanan mo? Try mo ta na ba? Ang akong pangutana gani sa ikaduhang Korinto ay kuan gud ay katarata. Kana ba sa ikaduhang Korinto kay nagsulti man na ayaw hikap sa mga mahugaw. So kay mukaon man mo hugaw, unsaon ninyo pagkaon nga way hikap-hikap? Okay, hugaw. Sa panahon Kristiyano lagi na, wala na lagi hugaw, Brad. Okay, sa panahon Kristiyano wala na hugaw. So sa New hugaw na malalap, hugaw. Atong tema, hugaw malalap. Wala na hugaw nga malalap lagi sa panahon Kristiyano. Kay matod pa sa buhat, gis lagi. Wala na lagi hugaw, lagi kay ginuan na sa Dios. So supak manggigtaw. So kanang mga hugaw sa ikaduhang Korinto sa imong pagsabot unsa man na nga mga hugaw? Hugaw nga kanang mga burig-burig, kawatan, is not term na hugaw. So kana ba wala na sila maapil sa paglimpyo?
Okay, asa ako kuminawa. Ang mananap ang bot pasabot pag ang hugaw bot pasabot kay imong gamit ba kabagon ta ka brada kalang imong ingon nga hugaw da sa udang kunin to brad kung kaya ka hugaw ang tais baka hugaw ang tais tao mo na hugaw ikaw binhikat ikaw ko sa lugar. So kana di ang mga hugaw diya sa nakakurito sa Old Testament dili pa na hugaw. Asa Old Testament o sa asa ba ginala? Dili kay ingon mo maura na hugaw. So kana mao nagpadayon nga hugaw wa na apil sa gilimpyo. Unsay nga i-clarify. Kana nga sa kadawang Korinto ko sa kadawang Korinto. Okay, kini na lang. Okay na lang. Matod nimo kay kini na lang kay madugay to sa New Testament. Okay. Sa diha sa buhat Jes. Okay, diha sa buhat Jes ha. Si Pablo gipakitaan og pananahon. O yan ka, okay. Unsa may nakita ni Pablo sa iyang pananahon? Hugaw o limpyo? Last 1 minute. Ang nakita ni Pablo mga mananap, tanang mananap. Nga? Tanang mananap yung nakita. Tanang mananap. Basta kay tanang mananap ang nakita. Mga mahugaw. Basta tanang mananap lagi akong tubag. Ay, tubag ba? So, unsa man ang tanang mananap nga naa diha? Hugaw na o limpyo? Basta tanang mananap. Wa ko nangutana sa tanang mananap. Clarification, Mr. Moderator ha. Wa siya mutubag sa akong pangutana ha. Ang akong pangutana, klaro. Unsa man tanang mananapa ang naa diha? Hugaw o limpyo? Okay. Ang nakita, basta kay mananap, akong itubaga, makita dia ang tanang mananap. Dili na ako isa-isa, kay mapunan pa din eh. No. Mr. Moderator, wa gyud siya mo tubag sa akong pangutana. Ang akong pangutana klaro. Kana bang tanang mananap nga nakita diha ni Pedro unsa na hugaw o limpyo? Okay. Kategorikal ha? Kategorikal. Kabilang sa okay, kana okay kay tayo naman ninyo sulas na pangutana tabagan na dumil. Ang pangutana ni kani. Okay, ang pangutana mo ni kadto ba daw mananap nga nakita dito unsa man to siya limpyo lang or hugaw tanan or sagol na to limpyo ug hugaw? Sagol, tanan good. Okay, Sagol lang. Sagol. So, nakita pa lang. pwede ko kapalo-up, Okay. Mr. Moderator? Kung masagot si Jomel, kaya hurot na yung oras. Depende na kay Jomel kung masagot siya. O sige, duwagi. Okay, sagot na siya. Okay. So, angkon ka nga sagol, apil ang mga mga mahugaw nga mananap. Sa panahon ba sa mga diha bang higayuna? Si Pablo ba? Si Pedro ba? Kristohano na o dili pa? Si Pablo ba? Ay, si Pedro Cristiano ba? Ang Cristiano, ganito. Kristohanon. So, sa kay Kristohanon naman si Pedro ni Anang Higuay na isip Kristohanon si Pedro. Unsa may iyang conclusion sa iyang nakita? Mga hugaw o mga limpyo? Nakita na tanong. Hugaw limpyo na nakita. Okay, so napagyapoy nakita si Pedro nga mga mahugaw sa panahon sa New Testament. Sa panahon sa Kristohanon. Sige, Mr. Moderator. Okay na, Mr. Moderator. Okay na, Mr. Moderator. Huwag yung mahurot ako mga pangutana. Okay. Sige, Sige, okay na daw. So, sige, diretso na sa imong rebuttal. Sa rebuttal, okay. Salamat, Mr. Moderator, kay excited unta ko. Gali kay di ko makabantay sa time da. Mahurot naman nga daghan kay kog mga follow-up. Pero sige lang. Duwagi. Pwede duwagan. Sige, duwagi. O saman, Mr. Moderator, kay gusto ko siya kunukunan. Duwagi. Kaya naman kami na sa tandogan kay mabtanda ning hapon siguro ning sig dito tugan. Ada lang kay hapon naman ko. Isa na ba yung namawag? Tama mo sa karon. Kaya ako rin mo patangot-tangot Hindi ko nimo limitahan. Mahap na sa Sige, malayo. Pati na sa iyo yung bungtana. Bungtana. May challenge. Sige na, kaya sa mga rebuttal. Kaya, Ako pa yung patangot-tangot ba? Kaubo-ubo ka. Ay, may challenge. Tara yun. May challenge lagi. Okay, daghan kayong salamat yun, Mr. Moderator, og sa makapaminaw ni ini, ma-enjoy yun mo. Kanang, kung atong nakita, ang akong giingon nga, gina private interpretation, moingon siya nga, na may natuog lagi, na may gawragok. Nag-ingon gid siya nga, kanang kuan kuno, kanang kami kuno na ay ginatawag private interpretation niya, gusto niya i-insert ang pare.
kining akong Ay, katbang. focus sa objection, moderator. Yung check mo sa kininala na ayaw na lang sigot eh. Yung check mo kanina, ipag-picture ka ba ka? Objection, okay. Ay, nagsigot lang pare. Sige. Ako Tingnan lang, tingnan lang. ako nang i-clarify. So, kung atong o kita gid ka mao mo analyze, no, kay iya kuno kami kuno maoy naghatag og private interpretation ni ining Biblia. Pero ako yung gibantayan ang iyahang ikaduhang pamahayag. Ha? Ako yung gibantayan ang iyang ikaduhang pamahayag. Kung ang mga teksto bagyod nga iyang gamiton, iya bagyong ipasabot, iya bagyong i-explain base sa konteksto nga naa nasulat sa Biblia. So Mr. Niini sa tinud anay lang yun. Gikan sa una niyang stand hangtod sa ikaduha niyang stand sa tinud anay lang yun. Wa gyud koy nadungog nga explanation sa akong kaatbang na nihaom sa Biblia. Timan niya, usa sa mga palatandaan nga ang tao naghaom-haom o nag-invent og interpretation sa Biblia, mao ni yang gihimo karon pati sa akong kaatbang. Basa siya teksto, o explain Excuse me, moderator. Excuse me, moderator. Objection ko, objection ko. Yung ikuan yung kuda, bayan sa mga mananap ng mahugaw, di kayo magkuan sa akong pagbantay sa akong pagsaysay. Ang yung kuan na bayan sa mananap, pagdilis pagkaon. Sige, doon. Pagsiguro sa pag-interpretation sa Bible nun, yan naman yung correction na nun, bayan na. Iyan na raw. Mr. Moderator, iyahamang giribat niya ang ako ang presentation, natural mo ribat pug ko. So, masakitan ka, kuan lang gud, ay lagi si Casey. Sige, tasang lang. Sige, kapag may kalabutan sa tema. Yes, premise man eh. Premise man ang ako Ingna lang ko 5 minutes na lang ko, Mr. Moderator. So, kini siya, makita gid nimo nga ang iyang mga teksto nga gipangbasa sa Biblia nga para kuno pamatud-an ang iyang tema, dili gyud mao ang pagpanabot kay ano. Basa siya teksto. Unya, i-explain niya sa iyang kaugalingon. Ano ra gumigot usa sa mga example nga na private interpretation usa basa niya ning Marcos kapitulo 7 na unsa man ning pagkaunsa nga og atong basahon ning Marcos kapitulo 7 hinuon dili naman ibag-o sa ato pa nakahibaw man ta nga ang konteksto niini bahin man sa mga tradisyon sa mga mga tradisyon nga gisunod sa mga katigulangan og kini pong Marcos City bahin pod ang gitaon pod niining mga apostoles niini dili man mga mahugaw nga mga mananap sa basa eroy Sir Moderator kita sa time Ako tagira mute na ako ha. Ako tagira. last na lang Sige, sige pagpadayon na. Paano ko na time na? 5 minutes, 3 minutes. Sige. So, mauna nga, ang issue sa Marcos City, dili parte sa mga mahugaw nga mga mananap, kundi bahin sa tradisyon nga padayon nga gisunod sa mga Hudiyo. Unsa man ang tradisyon nga kanang ugikan sila sa lakaw, maabot sila sa Objection, moderator. Nakabantay ko, moderator, nag-hiskot sa tradisyon. Ano ang problema? Nag-hiskot mo sa tradisyon. Okay. Pwede ito na dapat sa tradisyon. At lang sa pagkaon din. Mr. Moderator, wa na ako gihilabtan ang ilahang tradisyon ang akong gisulti diri tradisyon nga gisunod sa mga Hudyo. Wa ako nagsulti tradisyon gisunod sa mga Katoliko. Kami ay langgog kisi-kisi man dayon gud. Sige, tanayon. Ate, Jamel, kung ano yung gusto na kayo pasagdira o nga tabaga sa imong panahon. Sige. Kay sumala na ini sa teksto kisi-kisi man akong katbang. Sumala na ining teksto Sumala na ining teksto Ang issue nga nagawas diri ang sa tradisyon nga gisunod sa mga Hudiyo nga pagpanghunaw. Mauna nga si Kristo gisulti diri nga dili na no kay ang iya sa Ginoo
dapat sundon. Karon pagsulti ni Kristo diri siya ning hirit, ingon siya nga dili ang nagasulod sa tiyan maoy makapahugaw sa tawo kundi ang nagagawas. Unsa may konteksto ni ana kung atong tan-awon? Ang parte sa tradisyon nga gisunod kay sa ilang tradisyon sa mga Hudiyo nga kon mukaon ka nga wa ka kapanghinaw kanang imong gikaon bisan paglimpyo na makapahugaw na nimo. Mauna nga gi-justify ni Pablo ani ni Ginoong Hesus nga bisag di ka pa kapanghinaw dili na nimo makabig nga base sa tradisyon kabigo na nimong hugaw ka ng imong gikaon ilang gikaon diha nga tinapay dili mahugaw kay naaraban na sa Jerusalem dili ba baboy ilang gikaon diha o kung mahugaw nga mga mananap. So kay sa akong kaatbang naghuna-huna naman siya baboy gilimpihan mao nga pagbasa niya ni teksto ang baboy sumala sa iyang kaugalingon nga panabot dili ko sumala sa Biblia ang baboy iyan ang gi-insect dinhi ug ang mga mahugaw nga mga mananap busa klaro og tataw gyud kayo nga sila maoy naghatag og private interpretation sa Biblia. Now dagan siya sa Roma kapitulo 14 kuno nga kadto kunong utan ra maoy gikaon huyang kuno ang pagtuo pertig yun unsa kuno ng prinsipyo kung tinuod na imagine nimo ang nahitabo sa kang Daniel kang Sadrak kay Misak ug Abednego nga sa dihang gipakaon sila tanang klaseng pagkaon nga kanunon sa hari. Apil na ditong mga mahugaw kay si Hudiyo si Nabucodonosor hugaw man dili man Hudiyo o dili man Israelita. Wa sila nagkaon ang ilang gipangayo utan og tubig. Pero sa pero pagkahuman sa pulo ka adlaw imagine nakita sa mga tao dito sa Babylonia nga lig-on, matso, guwapo, maayo ug gitsura si Daniel nga ang gikautan ra og kanang kuan utan ra og tubig unya moingon siya nga buti ba sabot si Daniel nga ito huyang dito kay pagtuo to ug sakyan iyang argumento pero lig-on kayo sila pagtuo mga kaigalaan mga kaigsuonan. So sayop nga pagpanguta karon watot pa sa akong kaatbang limpyo na kuno sa panahong Kristohanon unsa mang pagkalimpyo nga si Pedro sa iyang gipakitaan siya na mismo ni angkon nga naapay mga mahugaw. Imagine naman na unsang panahon na kini manggong mogamit sa Marcos 7 o buhat kapitulo 10 unya isakay nila ang ilahang presentation nga o ilahang panabot nga ligilimpyuhan na wa sila maghuna-huna nga kana nga mga argumento nila dako kaayo nga contradiction kung ilan ang ikapit sa Marcos 7 ug ang buhat 10 kay nga naman ilang prinsipyo diri sa Marcos 7 gitinluan na ni Kristo kanang mahugaw nga mga mananap kuno. Unya pag-abot ni Pedro si Pedro kapay nakitang mga hugaw nga mga napay nakita si Pedro nga mga mahugaw nga mga mananap nga naa sa habol unsa man to wa nahurot og limpyo ni Kristo diri sa Marcos 7 kay naapay may nakita imagine mo na ang prinsipyo para ba ni Pedro diha si Pedro diha nakita na to si Pedro sa gisulti na ni Pedro dira sa Marcos sa gisulti ni Ginoong Hesus si Pedro wa kasabot unya ingon si Pedro pasabta mi so gipasabot sila ni Ginoong Hesus unya ang pagpasabot ra ba ni Ginoong Hesus mato dira sa Mateo kay pareho ra man sa Mateo 15 nga pangitabo ingon ni Kristo ang pagkaon nga dili makapanghinaw dili makapahugaw sa tao mao nay conclusion ni Kristo wa nag-ingon gid si Kristo nga ang pagkaon sa mga mahugaw nga mananap mao nay makapahugaw sa tao dili na makapahugaw sa tao wala ang conclusion ni Kristo ang pagkaon nga dili makapanghinaw dili makapahugaw sa tao nasabtan na ni Pedro mauna nga pag-abot sa buhat 10 ang tubag ni Kristo ni Pedro sa Ginoo wa gyud siya ning kaog mga mahugaw nga mga mananap nga dili nga wa pamat nga mga mahugaw ug mga nadagtaan common and unclean animals. So mauna pero ugali masayop lang gid sila kuan diri kay ilang gisabot ko diri literal kuno
Pero Last si 2 Pedro nga nakakita, wa gyud mi yung gisabot nga literal. Pila na kami na to, Mr. Moderator? 2 minutes. Oh, 2 minutes. Karon, dagan siya niining kining buhat 25. Actually, kini gawa 10 or buhat kapitulo 10 25. Actually, ang tubag niini pati itong mga iyang gipangutana ang iyang mga gipangutana nga mga teksto, mga kagalaan nasayo pra gyud siya sa pagsabot ining ano nito unang Korinto kapitulo 10 di ay 10:25 to iyang gisulti no actually ang tubag niini no ang tubag niini naa sa bersikulo 31 ra Last 1 minute. di ara sa bersikulo 31. Busa kun mukaon kamo o moinom o magbuhat og bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. So, mauna nga kami nga mga Adventista wa mi maglibog niini kay nakahibaw mi nga ang tudlo dira ni Pablo para sa kahimayan sa Dios una og mukaon kag hugaw nga mga mananap. Mahimaya ka ang Dios niya na. Og ang konteksto gid anig imong basahon dili parte sa mga mahugaw mga nap ang isyu diri kundi parte sa mga gihalad nga mga karne nga mga sa mga Dios wa di apil diri nga nga kami mingon siya nga kung pakaon kami og imbitahon ni mukaon nami sa walay pagpangutana natural kay ang mga tinuod nga Kristohanon nakahibaw na sa unsay mananap nga makaon og sa dili nga makaon una nga bisag imbitahon kami di nami mangutana kay kahibaw nami unsay among kanon. Maunay tinuod ra ba dili kay ang imong huna-huna mo imong ibutang sa Biblia nga wa yun may taon sa una Okay, time. Okay, salamat din mo sa imong pagrebut sa katarungan ni kan gayna. So karon naman ato ta sa last na examination ni Jomel sa imong pamahayag karon ano. So karon okay, kadali lang yung Jomel. So, mangutana si Jomel, magpangutana ni Jomel, so mag-conclusion na sa CDN. So, kaman sa conclusion ni CDN, ayan na po mag-conclusion si Jomel. So, mangutana sa karon Jomel, 10 minutes. Okay. Mangutana ko kay balik man sa sa unang Korinto 10:25 sa kong gamit. Nga magigamit ka rin. Kung pangutana mo, brother, nara. Diya ba sa unang Korinto 10:25 nga mayong Pablo makakaon ka mo sa tanang gibalian nga kadto sa merkado akong pangutana nimo Brad kana lang si merkado Brad halad na dia Brad dili okay og nagtuon gi ka sa Biblia ang konteksto ni ayo pag-comment tubag ang imong trabaho paminaw gani itong nagtubag lagi ko og nagtuon ka gyud sa Biblia ang issue diha or ang konteksto ni ana bahin sa mga sa mga karne nga gihalad dili parte sa mga mahugaw. So ang instruction ni Pablo makakaon ka mo sa bisag unsa. Pero si Pablo naghimo nga himuon ninyo kana sa kahimayaan. So ang mga Kristiyano nga iyang gisultihan ni ana nakahibaw na sa kun unsang mga mananapa ang gipakaon ug ang unsang mananapa ang wala gipakaon mauna nga kami nga mga Kristiyano nga bisag nakahibaw mi ana nakahibaw mi nga bisag gihambal giistorya na ni Pablo kami magkadto mi sa merkado kahibaw na mig unsay among paliton. Okay. Kay sa Marcos 7 matuli mo nga ang isa ba ito kay pagpangunaw. Sa ato pa Brad uyon na ka Brad nga mukaon ta karon ba gadi mahinaw ka uyon ka nga nahugaw sa tungamot uyon bakala. Okay, ang akong ang naa diha sa teksto ang tradisyon sa pagpanghunaw. So kami ako halimbawa og gikan ko sa lakaw unya nakakita kog pagkaon gutom nako walay tubig mukaon ko walay hinaw-hinaw dili na makapahugaw nato. Okay kay Brad Brad kay matud mo Brad kay kung nahugaw sa kamot pwede na lang mukha ko nahugaw sa kamot Brad ako pangutana Brad mangutana ko Brad ha Brad mangutana ko sige kung lay humba sa kong gamot Brad isod sa kong baba Brad sayot dili kay hugaw kay pwede nang kadi mahinaw
kung kanang imuha, kung imuha nang ikapit sa teksto, kung imo nang ikapit sa teksto, di gyud na mao. Kay ngano, ang teksto wa man nagsultig humba. Ang issue Okay, sa teksto sige. gani ay kanang nasa imong hunahuna ayaw nang ibutang sa teksto. Kay wa Okay. nang gyud na sa teksto. Ang nasa teksto, Okay. ang ipasabot sa teksto mo ibutang sa imong hunahuna. Okay. Asa man mabasa brad nga ang karning nga karnis baboy ba kay brad dinihan ang gito pangutananan. Dapat may babasa brad kanang direct dito brad kay categorical question, categorical answer. Dapat kay babasa brad nga di gid pa ka karning baboy brad. Kanang gusto mo mo kay Okay. karning baboy brad ha. Pistuhan lang. Tubag ha. Ang imong tema wala ra nag-focus sa karning baboy. Ha? Di paminaw. Ang imong tema klaro nga mga mahugaw, nga mga mananap. O klaro na nga si Pedro nga usa ka Kristohanon niingon gyud nga di wala siya ning kaon og mga mahugaw nga mananap apil ang baboy ato. So sa panahon sa Kristohanon si Pedro nga usa ka Kristohanon wala mi kaon og karning baboy mga mahugaw nga mananap. Bobo sa dili gyud makaon ang baboy. Di ba kay atong sulbaron niya to kay mo atong kila gyud. Kasi na lang kung ikuan. Sige, asa mabasa brad sa Kristohanon nga panahon nga ang isda nga way himbis di makaon. Unsa ang imong pangutana ha layo ra gyud kayo ngano man. Unsa layo? Ang naa Dapat ka mabasa. ang imong ang naa mabasa sa Biblia si Pedro wala mi kaon sa tanang mahugaw nga mananap. Apil na dirang mga may walay himbis kay ang ingon si Pedro ha, sa panahon nga ingon si Pablo nga wa gyud siya mikaon og mga pagkaon nga giilang mahugaw. Kristohanon na diha si Pedro. Subo sa bilang Kristohanon di gyud mukaon og mga mahugaw nga mananap. Apil ang baboy, apil ang walay himbis, ang tanan nga mga mahugaw. Okay, bro. Pagkatala ako. Asa mabasa brad nga Ako naman na yung Pablo brad. O sige. Okay ra. Okay, asa mabasa sa si San Pablo brad. Nagdili sa pagkaon sa karning baboy sa mga hintel. Di asa mabasa be? Ang imong pangutana imong giusa-usa. Klaro nga naa sa Biblia, naa sa imong tema Kristohanon. So si Pablo ang Kristohanon dili lang kay si Pablo. Si Pedro usab Kristohanon. So si Pedro pangutana. Di mo man ako pangutana. ayaw po pagbuot sa akong tubag. Si Pedro usab, si Pedro usab, wa gyud mikaon isip Kristohanon mauna nga. Di gyud makanon kay hugaw gyud gyapon sa panahon sa Kristohanon. Unya si Pablo usab nagsubo pod ay gyud maghikap og mga hugaw. Unya naunsa po daya nga di wa man po nag-inom si alangan po mo siyang nga ayaw maghikap og hugaw unya ang gitumong diha ang tae natural common sense tae na Asa mabasa brad kasi San Pablo nagdili sa paghikap sa mga hugaw mananap sa panahon ni Jesus. Asa mabasa? Wala sige. ay po Hugaw mananap ba? Hugaw ini atong tema mananap ay pagpungtan na. Diba? So bago di mo ni. Akong bota na. Asa mabasa sa panahon Kristohanon nga si San Pablo nag-ingon ayaw kamo paghikap sa mga hugaw mananap. Mga kay gusto kag tanan. Okay, kana nan. diyan tubag. Asa? Kung unsa gani na sa mabasa sa Biblia, mao nay atong dawaton. Ay di na ta mangita kanang imbento sa atong hunahuna. Ang naa sa Biblia may atong dawaton. Ang gisulti ni Pablo ayaw ka hikap sa mga mahugaw ug dawaton ko kamo. Unya kay ang mga karne, ang baboy, halimbawa ang baboy, mismo si Pedro, isip Kristohanon, nagsulti nga hugaw na. Isip siya Kristohanon. So, apil yun na. Apil, karon. Kay batali mo, si Pedro, mingon nga hugaw baboy. Asa ba na babasa sa Biblia, brad, si Pedro, mingon nga hugaw baboy. Ang kami? Asa? Kung akong mabasa.
Si Pedro din yung nahugang baboy. Oh, Baboy nga, anak ka, are. Ang nakita ni Pedro nga giilang mga mahugaw sa gihapon kat apil ang baboy. Nag-iisip niya nga mahugaw. Ang nakita ni Pedro nag-iisip niya nga mahugaw apil dito ang baboy. Sige dala ka po tala kinala kay Juan katubos ka daging po tala. Sudan ka? Ayun na ko po tala mo sige. Sige. So pag kuras, dala ko po tala. Asa mabasa kasi San Pablo mayon ayaw ka maghikap sa mga malalap na hugaw sa panahon ni Moises. Naba kay mabasa la sa Biblia na wala. Pilit ko wala isnil na yan. Mr. Moderator, ang iyang pangutana ganiha ra na akong gitubag, nagbalik-balik ra. So next question. Pili, ayaw, tubag ako. Kay gusto mo talaga sa imong pamayag. Kay gusto man ka lang general, kay gusto mo general. Akong pangutana mo niyo, ha? Asa mabasa si San Pablo niingon, ayaw ka mo paghikap sa mga hugaw nga malalap nag-iisip sa panahon ni Moises. Nakay mabasa o wala? Palihog na o wala? Kalala doa, pili doa. Na wala. Mao gani ang akong tubag, mao gani nga ayaw na tong ipamugos ang atong gusto. Kung unsay mabasa sa Biblia, mao na atong duwaton. Pagtubag sa kanaba, wala. Wala. Muna akong gusto yung palubad. Naaba kay mabasa. Wala, islimen ka. Naalagi o kamauta mo sabot. Ha? Okay, kina. Sabi. Tubag paminaw. 1 minute na hapit ng time. Og kamauta mo sabot. Ang gisulti lagi ni Pedro, ni Pablo, ayaw hikap sa mga mahugaw. Natural kay sa panahon ni Moises ang mga mananap mahuga na ay mga mahugaw nga mga mananap, halimbawa ang baboy. Sa panahon ni Pedro, isip Kristohanon, iya gyapon giila nga kini mga mahugaw. Unya, buti pa sabot mo sa Kristohanon may mahugaw. So apil na ug kamauta mo sabot. Kay ang Biblia dili lang na litra por litra kundi sabton pod. Proverbs chapter 4 verse 7. Sabton ang nasulat. Okay, mo lagi, sabton lagi akong buta lang. Lagi. Okay. So karon Mr. Moderator. Since nga gitagaan ko ni time ganiha nga extend, tagaan pud nako sa time nga extend ko kasi maingon sa bias. Sige. Mo lagi nga nangutan ako nimo kay usa lang ko pagsabot ko. Ikaw lang nagbot-bot, ikaw may private interpretation mo lang. Usa lang pagsabot ka. Usa lang pagsabot ko, wa kay nabasa. So ikaw naman, sige mula kumuta na, labak yung nabasa Brad sa walang gustuhan nun, na mayroon si San Pablo, ayaw ka mo paghikap sa hugaw mananap. Asa ba yung mananap ha? Pero naman patong tima. Mao lagi na, nga, ayaw lagi ipamugos ang atong gusto. Ang naa lagi sa Biblia mo, atong dawaton. Wala. Lagi, nasagot, hindi magbasa ko. Ikaw lagi, ayaw lagi, hatra ka tayo. Tapos na ng trabaho niya pagbili mo diha. Atong sabton, atong sabton kay ang Biblia matud pa sa Mateo 24 basa ang nagabasa magsabot. Busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila og paglain gikan kanila. Kinsa may mga tao ni kini gisulti. Ayaw ka mo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. So, ang unang instruction, ayaw maglain kita kanila, bulagan sila og magpain. Ang ikaduhang instruction, ayaw hikap sa mga hugaw, sa mga mahugaw. Buhat ipasabot, nga naagay mga mahugaw. Unya, si Pedro nga isip Kristohanon, iyag yung giilang nga mahugaw na pagay mga mahugaw. Ingon gani siya, di siya mukaon. Okay, asa lagi mabasa sa Biblia nga ang mabuhugaw? Asa lagi ni? Dito sa mga Mr. Moderator, natubag na Mr. Moderator, nagbalik-balik naman lang wala yung kaidig na ka, face to face doon, yung kailikay. Klaro ang giingon lagi nako, ang gabasa. Okay, tama na Brad, okay na Brad. Ang gabasa, Mr. Moderator, last na kong tubag. Kung wa ka kasabot sa gisulti ni Pedro, dili na nako problema, kay ako nakasabot sa gisulti ni Pedro. So, okay, diin. So, ikaw na maghatag sa imong conclusion diin sa inyong mga debate karon. So, 5 minutes para sa imong conclusion. Okay, mga kaigsuonan. Ang atong kaatbang, no, kung makita gid na nato ang atong kaatbang, naglisod na sa pagpamatuod
naglisod siya sa pagpamatuod sa tima nga iyahang pamatud-an. Busa ang iyang gihimo, ako na iyang papamatud-on. Ako na hinon mo hinong affirmative meaning debatiya unya kay ang atong moderator kay okay raman pud niya mao nga musundo na lang gidato kay ang moderator gusto man pud makakuha og bag-ong mga ideya. So ato na lang sundan. So klaro gyud nga ang akong kaatbang di na gyud makasugakod sa pagpabarog sa iyang tima kay ako na iyang pabarugon hamako na mo iyang pangutana iyan ako papamatud-on kung asa mabasa sa Biblia nga ang baboy ko no di wala gisugo naturalmente iyahan ng trabaho nga pamatud-an nga hugaw nya kidi naman sa mga ako na yung papamatudon pangitaan ako ng teksto sa Biblia ako na nahimong afirmatiba pangitaan ako ng teksto sa Biblia nga kung asa mabasa nga dili gipakaon na unsa maunay style sa mga debater nga dili kaya gyud pamatud-an ang ilahang tema. Ihatag ang burden to prove ihatag na sa negative. So maunay nahitabo sa karon. So karon ako nang daganan ning iyahang teksto usa nga wala nako nahuman. Sa Genesis kapitulo 7 kay wa siya kuno kay nakabasa kuno nga si Noe gisultihan sa Dios no nga sa mga nga naay mahugaw nga mga mananap. So basahan na ko siya para makaibaw. Genesis kapitulo 7 versikulo 2 basahon na ko ni ako gining gipalit ni New Living Translation. Ako ning basahon ha. Matod pa dinhi sa versikulo 2. Take with you 7 pairs, male and female, of each animals I have approved for eating and for sacrifice. So ang katong pito ka pares nga sa ubang bersyon ilang mga limpyo mautoy gitugot sa Ginoo nga ipakaon sa bersikulo 8 klaro gid kayo sa bersikulo 8 diya sa bersikulo 8 paminaw para makabasa ka hibawan nimo Brother Jumel. With them all the various kinds of animals, those approved for eating and for sacrifice, and those that were not, along with all the birds and the small and animals that scurry along the ground. They entered the boat in pairs, male and female, just as God commanded to Noah. So naagyoy gi-approve na pagkaon na apoy dili. Unya pag-abot sa Kristohanon kining akong kaatbang, no? Pag-abot sa Kristohanon, magyapo hugaw oy nakuan gani na ilhan gani ni Pedro nga siya isip Kristohanon, nailhan niya nga naapagi mga mahugaw, nga mga mananap. Karon Last 2 minutes. Ay, last 2 minutes na. So, wa yun ni nakapamatuod ang akong kaatbang. Ang iyang gihimo, nag-imbento lang yun siya og mga teksto o mga explanation sa Biblia. No, si Pablo, nag-ingon na si Pedro di ay. Si Pablo nagsulti po, ay gunit og mga mahugaw. Ay hikap sa mga mahugaw. Unya, ang iya diya, taik ko na ang gisulti diya. Naon siya common sense. Nganong sugungan pa man ni Pedro, nganong sugungan pa man ni Pablo nga ayaw maghikap sa mga mahugaw. Na, bisag dili na sugungan si Pedro, ni Pablo nga ayaw maghikap sa tae kay hugaw na, di gyud na mohikap mga Kristiyano kay bawon nagbuka. Ikot sa mga nga argumento ni sa ako ang kaatbang ni. Karon, ani apag yun. Katapusan nga teksto nga bisan pa sa New Testament sa panahong Kristohanon. Last 1 minute. Sa panahon sa Kristohanon, naagyoy mga mahugaw nga mga mananap sa gihapon. Mismo sa vision sa pananawon ni Juan sa Revelation, naa pa siya nakita nga mga mahugaw nga mga mananap. Bisag ingnon pa nimo ning dili ni literal pero unsa may nakita niya kay sa iyang vision kay hugaw mangyapon. No, bisag na pa symbolism dre. New Century Version. Asa na to? Okay. Verse 2. Roin is the great city of Babylon. She has become a home of the demons, a prison for every evil spirit, and a prison for every unclean bird and unclean beast. O sabi saya, kuno prisuhan sa mga tanang klase sa mga mahugaw nga mga
pispes og tanang mahugaw nga mga mananat nakitaan sa vision ni Juan. So bisag unsa pa na si Juan isip Kristohanon na aghapon. Unya kay siya di niya kapamatuod. Sige ni siya pangutana sa kuha. Ako na lang nagpamatuod niini. Nahimong akong affirmative niining debatiha. So daghang salamat kay human ang ako ang time. So di na ko makatubag sa iyahang mga rebuttal pero klaro og tata wa gyud ka pa matuod ang akong kaatbang. Okay, salamat din. So, tara naman atong tagaan si Jumel sa iyang conclusion. 5 minutes. Sige, Jumel. Sige, kami sugod. Sige. Mga kaigsunan, kaya ito igsusunod ang comment, pero kung kita po naminaw sa among pagpabarog, klaro man kayo. Tingin sa akong huyang, akong pagpumatod, sa paghuyan, mismo guys, kung pumunta na, hindi kay gali mo. Kaya kung ganun na labot yan, hindi naman ako pwede mo debate siya, kaya pildi naman siya ganina. Kaya matsang gisabutan, ang di ka tumag pildi, ako lang ipagbigyan, kaya pero po na makadungog, isa mo pamayag, may matag-usab, kaya kini si Bradin, dahil sa kurespito, kaya matod pa niya, wako na barog. Kung iyo paminaw lang akong pagpabarog, pero tinglig mo na, siya may waka guba sa akong pagpabarog. So, yung pangutana nga, so, ginawa ko, okay, nakain ko na yung pangutana ko challenge. Pero tingin sa yun na. Katala ako yung pangutana. Ilan likay-likay na akong Bradin. Ano na nga, bismaya, gigay ko, ipino ko bismaya, sige na kay, abi ba na ako ka lang lisog yung pangutana? Pero tingin sa yun na. Ako mga pangutana, pitinagala ko ito mag-isip pangutana. Ano naman, yung pangutana, kuyang kayo, kaya muna gingin nga, ano nga, ang burok siyag hangin dito, burok siyag hangin na pating hinaya ba? Huwag himbang nga sa building na pating liguna. Ano, matay pa rin siya sige nga, wako na ko kabarog. Kasi na kabarog. Huwag ikakabong kag stima nga, wako kabarog. Siya bagi paminaw, ato di ba nga namang debate? Huwag niya kong Brad. Ano man, pagpunta ako, namunod ako sa alternative. Siyempre, magpunta ako, kasi pagsupak niya. Gusto ko na kung dili na ko siya. Kung tanong na ko, ano yung gusto mo ko ipunta na. Hindi kontra na. Unang gitugutan na ginako Brad nga asa. Unang gitugutan na ginako sa asa lagi na basa. Nga, ang apostol sa Kristo ng subo, nga dili nagdili sa pagtao na lang mo, nga pag-subo ni Mises. May nabasa. Nga, sisigaw kasi, wag siya nabungkag. Ako lang sa gito-gito ganyan, kaya sabot sa tawala pa may nagdibit ganina. Klaro, ang ikatawag pildi. Ganina, sabot ako pumunta na ganina sa first question, sa ikatulong question ako ganina, di ko ganina sa first stand. Sa pagtingnan niya, ganina, ako pumunta na. Kung sila tubag, hindi ko nito ako undayon na kay, wala sila katubag, labi na sa kabot na mo. Kaya hindi katubag, pildi. Wala nga, hindi ito. Wala nga, ihan ako ilito ba din nun. Okay. Muna, matupan niya, nabungkag, pero wala ko lang pamatuod. Iyan mo ng istorya, siyempre, alam niyo siya, o nakapamatuod ko, kontra ko na umunsis na po data. Nakapaminawan, kamu nalay balansi. Kalawa, kung nga mo mag-focus pangutalaw sa pagtubag, isa pag yung review, kalawa yung mga pangutala, pero pinigyan sa iyo na, kung ako yung mga tala, kisi-kisi. Siya lang object. Siya na ko na affirmative. Siyempre, mga tala ko wala. Siyempre, kung talagang mo. Gusto ko mga tala ko mga tala ko, kinahan siya. Una, ang yung pagkontra, wag siya kabungkag. Kaya wag mo siya nabasa. Kaya kung nabasa niya nga, ang mga manalap sa tanong mo siya, si Hugaw, gamot sa Banang Kristoano, wala, pildi ko, wag mo siya nabasa. Yung nabasa, magpupunod, buot ako insipit, share ko itong insipit. Ngayon, gamit ng illustrator to size. Pagpangutanan ako ganila, naibaboy dia, manalap na dia. Ito sa kakag manalap, kaya naman, kaya man. Wala nga, nag-dismay ako nga, salamat, tagapo ka nga. Kasi nakamay na ni naipos ni makuha niya po nga idea. Muna nga, dagang nga salamat ni Grabiin o sa atong moderator. Kasi nga, Brad. Samuel Tahoda. Sige, Brad, dengan sa tamang Brad, mga bayang untok. Itang kasmo dito ninyo ba? Mara ka sa Facebook ya po Brad, Gmail, Jok Samuel. Apil lang sa GC. Okay. Bro Samuel. Salamat ha sa pag-moderate Brad Jumel.
Ay, salamat po, Brad. Salamat po na. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back.